welcome back sa among live stream. Hello everyone! Hello mga kalabla, may gabi kaninyong tanan, may gabi Philippines and hello world! Yes! Welcome sa among kinabuhi nga napuno sa bahakak ang og katawa! Kumusta man mong tanan? Kumusta niyo ang adlaw karon? Mga kalablab. Yeah, hey! Pasok! Welcome po kayo dito sa aming bahay. Bahay ni Kuya. Bahay ni Kuya. Oy, may tao. Hello! Kumusta? Happy Sunday dito sa Pilipinas. Isa ni. Salamat po sa pagdating dito sa bahay namin. Yehoo! Oh, nawala. Oy. Back out, back out. Sabi, singot akong simod. What's up mga kalablab? Yes, dito na tayo. Kumustahan lang tayo sa araw natin. Kumusta ang araw natin ngayon mga kalablab? Sa Tagalog na si Arcarona. Hello! Salamat sa 1 million nga nagtanaw dari ka na mo. Kinsa na. Yahoo! Ay, si Jenicel. Shout out Jenicel Cañedo and your baby Zia and your husband Roldan Fuentes Cañedo. Oy, nawala. Balik, oy, balik. Loading. Hello, Jenicel. Loya, oy. Hello mga kalablab, may gabihin yung tanan. Happy Sunday diri sa Pilipinas. Sa mga adlaw diya sa inyo karon, kumusta man mong tanan? Magkwentuhan lang tayo dito. Yes! Okay, sa tanan nga mga Tagalog diyan na pumunta sa bahay namin, magandang gabi po. Sa tanan mga Kabisayan diyan, mayang gabi kaniyang tanan. Kumusta? Yahoo! Usay ayaw diha ron. Ang ayaw na mo, diri karon ka nang nakita ka na mo, nga ni ari ka sa amuang payan. Salamat din sa imong pagbisita diri sa among balay nga puno sa baik-ik og bahakak. Katawa lang bisag naatay gamay mga sa mga problema diha. Katawa lang bisag watay bugas. Hello mga kalablab, kumusta man mong tanan? Kumusta yung unsang adlaw sa inyo diha karon kay diri sa Jenicel, usa adlaw des ninyo ron. Kumusta man diya sa nakas Dubai karon Jenicel? Usa adlaw diha ron sa inyo, Jenicel. Hello mga kalablog, salamat sa pagpunta sa 1 million nga nagtanaw diri kanawa. Klaro ba? Grabe mga kalablog. Walay mo ari sa mong paya basta mag-live lang. Baby, cause kulot. Siguro nangatulog na no sila. Sa nang nangatulog na mo sa tanan nangatulog diha. Good night. Oh, Yung tanan, di balik. sweet dreams. Hello sa 1 million nga nagtanaw. Hi Jenicel. Hello Zia and pula sa to. Well done. Diyan. Kumusta atong baligya karon daw? Isda daw okay ra? Okay ra atong paninda karon, mayra kayong laka. Nakos gawas balay. Tingano man naman kas gawas. Gawas balay Gawas sa balay. So hayahay kayo na kay mahangin. Labi nang naay tapad ya mga kahoy nga nasa imo dayuyong nga mga langgam nga mo pasikot-sikot sa imong kadalungganan. Oh, sa gyud. Salamat sa pagtanaw sa 1 million nga nagtanaw diri kanamo. Hello mga kalablog, kumusta? Pagbalik sa pag-live na mo dire, di ba? Na, hayag na kayong kagmaon ako nakig mga namo. Kumusta man mo tanan diha? Ay, so nakapanyapo na ang tanan? O nakapangandam na ba ang tanan sa ilang mga higdaanan karon? Yan. Ayun, nagandama sa di pa mo matulog ha kay sa mga karaan pa, di ko na pwede kay higdaan na dili mga tao. So di ay. Mga non-living things ang higdaan. Sama ra pud sa kunay balan ba sa mga katiguangan.
Asa naman wala naman si Jenicel. Hello! Kumusta man mong tanan? May nabatyagan? Ala, wala pa kabantay di. Ala, punta naman dito sa bahay namin na puno sa katawag baiki. Kamingaw sa payag. Kamingaw sa payag. Kung naitay kinabuhi ba nga maghatag tay kinabuhi. Wala sila. Hello mga kalablag, kumusta? Mga busy mo? sila. So, alam mo, palabis nga kabisya. Bisya man galing sa, ayaw po mo ka ng pagutom, kaon lang gid sa oras. Ayaw po palapasi. Ha? Ay po pagkapini. Ay, pakapili kay. Kasi tawag, impatso na na. Padula na to itong nangbi para klaro kay itong ilong ba. Salamat sa nagtanaw sa usa ka milyon nga nagtanaw diri kanamo. Hello world, the Philippines. May gabi inyong tanan diha. May gabi, may gabi. Kumusta? So, adlaw Domingo karon diri sa Pilipinas, pizza 2 sa Mayo, tuig 2021. Di ba lablab? Wa po masayo. Pag di ka masayo. Oy, uwi na mo lang kay PCO. Ah. Uy, kaluoy. Hello! Sinisil. Asa naman ka Jenicel. Comment na ba? Tanaw na to. Loading ka na. Uya po oy. Pin, happy na birthday. Happy na po na akong birthday. Birthday. Birthday na ko. Birthday sa yung Zia. Birthday Birthday po ni ni mo. oh, Birthday po. Birthday po na ako. Pag change gift na lang mo duwa. Change gift na lang kuno mo. Jenicel. Hello! Sa Hi. isa nga ni Tanaw, hello, kalabla, may gabi, diri sa Pilipinas. Mag-change gift na Jenicel kay. Kumusta? Mag-change gift na Jenicel. Happy naman Change gift akong ko no mo, birthday. Sinisel, na worth of 100 pesos. 100 lang kay mo rin ma-afford. 100? Hmm. Sige, 100. Bahalag na may. Basta kinasing-kasing. Jenicel, 100 lang. 100 ko na. Asa naman tong usa nawala man. Balik, uy. Hello mga kalablab, kumusta? Asa naman mo? Ayaw ka ulaw, diretso lang sa mong balay, tuktuka lang, ablihan rata mo. Kanya, diretso sa mong kwarto, kaya naaraman diya. O gigutom mo, ato tas kusina. Magkaunta, naman dito lamisa, lingkod dito kay kumplito na lingkuranan. Pag wala pa gani kadam sa kanon, pangukabras kaldiro, na diya ang kanang ginaling sa bato. Unya, topod, hangad sa babaw, to ditong kulon, gibitay. Nainanunan. Nanginununan dito. Di ba? Sa lami kayo, nanginununan, nga gipababuan og ukra. Asas kalami, anya, napay siling kulikot. Sus, ang sipon, tulo ko din taon. Excuse me po, sa tanan nangangaon diya. Hello everyone! Kumusta man mo tanan? Kumusta yung adlaw Domingo? Domingo rin diri sa Pilipinas. Jenicel, change gift ko no mo. Nawala mo ka, Jenicel. Kapit na lagi daw birthday yung Pinpin. Dungan mo. 18, di ba 18? Jenicel, 18 ka, no? Nya, anniversary pod. Anniversary. Oy, hi! Kisa man ang nagtanaw sa... Hello, Kalablab! Salamat sa pagpunta sa amuang kinabuhi. Kumusta man ka? Salamat sa nagtanaw sa tumingin. Amalia ka, mami! Hello! Mami! Ngayong gabi, Ngayong gabi, mga lablab, Nadia. congratulations! We love you! Thank you! Salamat sa pagdalaw sa among payag na napuno sa kalipay o kahayag. Yay! Yay! Happy may nga nakakaroon. Yay! One-on-one ang taan eh. Ano, same sa imo sa tong time ba nga nagkuan ka. Murag, Yeah. kalinga, yun yun. Salamat mi Amy. Bisag ulaw kayo gamami ay. Proud sad mi nga nami mami nga gwapa. Yay! Salamat kayo Mami Amy. Hello, good evening. Oh, good morning Inday. gwapa. Inday Pams, hi! Hi! Good morning diha. May gabi dire. Yay! Salamat sa pagduaw diri sa among payag. La. May gabi ninyong tanan. Mao pa jud human dinner. Ay, wow! Busog yan. Salamat in taon na ni Arigi ka. So, wala. Nabusog san may kay naka.
Ami Amy. Walay sa payan host, Inday Pams. Asa man din si Inday Pams? Oy, good morning pas ila. Amo pa paguman ni Mami Amy og kaon. Oh, Wow. Mayo kay nakakaon na ka Mami Amy. tamsak na mga kalablab. Thank you kayo sa pag-ari. Kaya ganahan kay may kanang daway ka mo tabi Mami ay. Kanang imo mga pronunciation ba? Ganahan kay may maminaw ba kanang lambing kaayo ka. Bukan ka as in. Amo ganing sonsono nagimo ang mga istorya dire. Kami kanay vlog kara na mo i-upload kay amo na inon basta si Mami Amy na mo comment ay amo nagtagnaon. So no na mo imo inistoryahan kay ganahan man mi maminaw nimo. Ay, nako. Yay! Salamat sa 4 million nga nagtanaw sa amo ang live karon. May gabiin nga tanan. Si Grace Abilia, Shout out tamsak mga Grace kalablab. Abilia. Ala, ati lang ga. Hello, Ate Langga! Kwak! Ano raw? Nagtamsak na dyan mi, oy. Yay! Sadya na mong balay. Thank you, ati lang ga. Thank you. Salamat kis pag-ari sa among balay nga napuno sa kalipay. Yay! Ano sa ba ni, oy? Ihi. Pansit. Gang Ingay. Ingay. Magsama-saba ba kay kamera man dire mingaw. Ay, salamat abi kung nangatulog na mong tanan. Ayan. Kumaka- Nag-streams na ba yung ka? Kumakain mi, oy. Ingay. Ay! Usay sudan, ati lang ga. Tilang nga, pag busog ha, ayaw di ka nang, ayaw alang-alang nga ba? Ay, kanang lang. Pag busog ka tilang nga ha, love-love kay ka na mo. Ay. Mami Amy, love-love sad ka na mo. Asas, Mami Amy. Nawala. Yahoo! Salamat sa 3 million nga nagtanaw sa amuang kahayag karon. Dito ako sudan pa ba? Dito, pantat akong paborito, pantat. Hito na yung okra. Paborit niya ang hito. Yes! Alam, magkalabag dito lang si kusina, gina dito ang Hito. hito, gipababuan og Okra. Yahoo! Grabe katawa. Si Jess, no, bag mo katawa, makatakod. Makatakod, Mami Amy, no? Thank you. Thank you, Mami Amy. Pag thank you, Mami Amy. Thank you, Mami Amy. Wala, Jod, okra. Ay, naku. Pwede na sud ati lang ga talong. Talong. Ha, bastilan. Ano sa gaday ko mo katawa? Nothing trip tonight. Yes, thank you. Thank you, Mami Amy. Salamat sa pag-ari sa amo ang gamay nga balay. Love you. Talong lang. Yes, kanang talong. Kato ayaw, ragid ka ng slice sa ati lang ga. Katong dibuok, Jod. Dako. Dako, unang di may go sa kaldero. Kulo na may gibutayan. Kulon, sudli. Ati lang ga, kulon. Wow. I love you to love love. Yay, yay. Sige, katawa sa tilangga. Salamat sa nagtanaw, mga kalablab sa 4 million nga nagtanaw sa Kadaganan 4 million. Maying gabi, kanina tanan diri sa Pilipinas. Adlaw karon Domingo, pizza 2 sa Mayo, tuig 2021. Ay, hi! My vlogs in Netherlands. Dilo ninyong do. Hi, sisi! Hello, Sisi! Love Hi. you! Himwe! Salamat sa pagbisita sa among gamay nga balay. Dito lang host, Inday Pals. Yay! Salamat sa pagtambay, Salamat. sisi. Love you, ma. Love, Michelle. Love you! Tilangga. Love you too, Ate Langga. Mama, ang talong ay kalinte. Unsa ba niya to? Ang konoy, wala man. Ay, jakite na sila. Oo. Ganun man, wala mo lagi ko kauna-una. Jakitan sa mga kalablaw kay gitugnaw mo diha ba? Usay kisaw diha aside sa inyong laugh trip. Ay, wala na gyud. Wala ra. Para gid Mami Amy wala. Hello mga kalablaw, thank you for watching.
isa sa wala pa makasulod sa among payag, ala sulod na kay giwa na mo sirati ang gawang, open ang tanan. Usa ba oy? Diretso lang sa kusina. Dili ko kabalong mag-moderator. Usa ba? Ala, nabugo. Ay sa di ko kabalo. Ay Ala, sa ala, ala. di ko kabalo. Wala lagi. Dito, oh. Ala sa ah. Ito. Sorry kay ninyo ah. Wala la dili ko kabalo. Ala talong usa ni. Mami Amy wala jud mi laing mingawra. Panti pud mi oy inday pa. Lagi nangita ako ay sa Basta boxer. my vlogs in Netherlands hala talong ha. Asa day mo karonos. Inday pa sa gid Miss Pilipinas. Ate Langga. Ayos mo. Mapunon man tagod may og kanang hito niya. Kung may okra sa talong na lang. Ate Langga ha. Yus Mariusip. Akala ko okra gusto mo budandog ba ha. Balo ni mo Ate Langga. Oy. Ata ka diya, okra. Dili makabalo mo pa Ay, dyan. lagi. Nawala lagi ko balo asa Wait ko sa ni oy. makalabla, magpanty sa ta. Ay sakay. Akong ipadorit akong naong. Hala, hala. Naka LS na me. Nasa Sa sa una, Siburon pero- ba? Naa sa kuan. Cebu City, Mami Amy. Cebu City. Lapit diri sa Imol ba at Ah, bang. bang sa Imol ta. Oh. Katia Elizabeth. Unsa magid oy di lagi ko kabalo. Ay dira. O ano magud ni? Sa mga kalabla, di may kabalo mo pante. Ah, kana okay na. Okay, nanay jacket si Ma'am Amy. Oh, kana. Yahoo! Sus kana ra di ay. Hala, paghagtuhag na mo diya. Dara dai nakita na nako. Oh, pinduta ang name Wala pa ka ko. mo magkaon na tilangga. Kana na kuan na mo na jakita na mo tanan oy. Panty na like ko lang. Ay nako. Unsa? Salamat sa pagtanaw sa 7 million. Nga nakakaroon Ay, sa- ng ban. Napindot na, ate lang ka, napindot na. Mingaw na ko sa Cebu. Pauli na Inday Pams. Asa ka dapit sa Cebu, oy. Yahoo! Mami Nagana Amy, na taga Cebu. magkita tapon, ikulit na ako. Wala ka, God wala. willing. Mami Amy, oh, magkita tapuhon, ikulit na ako. Yay! Ah, magkita ta, pero... Kita na gid mi sa usa ka gwapa na tong mami. Pero, basta hindi rin mo tingog, ginag-abot, bas kuan. Tabian ba mo sa video Mami Amy pero sa personal ok. Basin mo, ok, Mura ka tong, I saw you yesterday. Why did you cockroach? Ah, first day ito, pasensya nyo na, ha? Tilangga, oy, aragoy. Wala pa ba na mo man yung dandog-dandog diyang okra? Oy, aragoy, arena mo, thank you. Kalingaw ninyo. Inday Pams, asama ka sa Cebu, Inday Pams. Hehe, binyagan. Ano ba dahil kasi? Okay, Mami Amy. Bitaw. Mami Amy, ulawan Thank ba you yan for eh? watching, mga kalablab. 9 million nga nagtanaw. Higugma ako ninyo, guys. Oy, Inday Ay. Pams. Oy, Ate Langga. Grabe, Higugma si Inday nagdugo akong Pams. kasing-kasing. Wala, pag ikumahin mo diya, mga kalablab. Higugmahan Mga niyo. ini, pag mahalay mo diha. Higugmahan niyo, usag-usag. Yayungan ang sakit o kalipay. Na jaketan lagi Hello mo tanan. everyone! Thank you Hi, for Mang watching Dave! Mang Dave Vlogs, hello! Asa gipagaw mo ko oy. Mang Day Vlogs migo. MLS o mga migo ug miga. Salamat Eh, kayo salamat ha. sa pagpunta sa ang balay. Dito lang sa Ay. kusina. Migo, dito lang sa kusina. Ginadit ang inanuna na skulon. Pababuan ko na to okra. Ingon si Ate Langgay. Oy. Ay no. Ay si collection di video. Yahoo! Kompleto na naging kinabuhi. Ay sa kay naglaag ko no siya. Naglaag ko. Aw sana ako naglaag ba. Sige lang ma'am kay ang banig dire stay dira. Thank you kay ma'am. Thank you kay Wala sa da Bakiran speech. La parinti mo na nako lagi. O parinti kay nimo pero Tagalog man. Ah, ganun pala. Tagalog, Bakirans Family. Hello, salamat sa pagpunta sa bahay namin na maliit na napuno sa kasiyahan at kagandahan. Yan. Hello, Ma'am Collection.
Love you. Araon jud ko ng baniga. Ari agad Yes. uli nimo, ma'am ha. Amo Collection. Kauli man dito sa probinsya, amo nang i-vlog ang banig saan pagbuhat sila gadgets na mo tulungan na mama. Oh. Dayan Ah, ako. taganak brief si Mang Dave sos kaloo may Ay, brief. ang brief. Salan ka na di man kumpleto lagi din na pag-brief kung panty po mo yung taon. Kanang Dabakilans, thank you kayo Sisi for coming. Yay! May vlog sa Netherlands, congrats na mo ni na jud mo. Bitaw. Yay! Congrats ka na tanan. Ikaw, Love you. Sisi. Tungod ninyo. Kanang namuni na gyud sa kadugayan ba. Yahoo! Salamat Lord. Oy, ano yon ha? Ano yon? Ate Langga. Oy, ang pantat mo dyan. Mag ano dyan, natilangga ha. Unsa inyong panihapon, Mami Amy? Among gi panihapon kay donut kay gadayt. Yeah, donut mameme kay gaday kay mura daw siya kanang bakti. Kanang dako na kay kugnaw ini katubag sa kamera ba. Yes, kanang pareha sa imong kagwapa. Kanang sexy unta ba? Mami Amy pa yan nimo ba? Sexy gyapon. Yay! Ati lang ga. Oy, challenge magtagalog kayo. Oo. Challenge po kapag sabag nagsalita ng Bisaya, piktan dalunggan gay. Hello po sa lahat na napunta sa bahay namin ngayon. Sana po masaya po kayo na nakita niyo ang aming mga mukha dito na malaki. Salamat po. Labak. Okay. Sa lahat kayo dyan mga kalablab, kayo ang witness na kapag nagsalita ng Bisaya, piktan dalunggan. Okay? Ma'am, collection. Lami ang donut. Lami dyan kayong donut bitaw no. Bisa enough naman ako ang usa ka donut. Hoy, piktan ay, Panihapon. Tagalog ko na. Ay sa kay dili ko kabalo mo Tagalog Ma'am, boy. correction kasi hindi siya nagbigay sa akin ng donut kanina. Oh. Ay bahala jud ka mo diha panihapon ko dinhi ha ha. Panihapon lang diha tilangga. Ayaw pre, gutda ang ito. Wah. Kapon. Yes, mas maingay kapag Tagalog. Oh, Ayaw lagi. Ay isa. Ay Mami Amy. Nahirapan ako sa kalis. Kaya nga, Mami Amy, kasi kapag nagsalita kami ng Tagalog, grabe, nahirapan sa kalisod. Kanang ay sa Kasi kapag bright sa math, bugo sa English. Kapag bright sa English, sige ngon. kanang bubo sa math. Kapag bright sa science, bubo sa Filipino. Hello sa 7 million nga nagtanaw. May vlog sa Netherlands, katawa lang. Just mga kalabla, papunta. Kapag nandito na kayo, punta kayo sa kusina namin. Maraming mga Ay, nako. inununan dyan. Mandun Inday pang Babs. okra at sa katalong. Ma'am, collection, ing na Jess, wag po. Aw. Pasalamat tayo kasi may teacher dyan May teacher dyan. Oh. Salamat po ma'am sa tulong niyo kay Love Jess kasi hindi siya marunong magtagalog. Pagtagisan ng math, marunong na siya. So, mag-ano ka dyan ma'am? Mag-mathematics. Mag-mathematics ka kasi kay marunong Okay ram. addition, subtraction, multiplication, division. Marunong. Ay, sagot. Awas si Ate Langga, hito pa mo. Langga, mag-move on kita si hito, ani. Ate Langga, hito plus pantat equals isda. Pinawisan ako ng maraming singot. Bugo ko sa tananoy. Ano? May vlog sa Netherlands. Pinawisan na daw siya sa maraming singot. Ako nga pati ilo ko kasi pinawisan. Sa kakilig niyong lahat na nandito kayo sa bahay namin. Kahit maliit lang pero nakasya tayo dito, di ba? So, salamat mga kalablag Ay, sa pagdating nyo dito kahit mga bisdak tayo. Nakaintindi naman kayo sa akin. O sa gini challenge ning Tagalog. Mami Like Amy. challenge man Ay sa Mami Amy. bugo. Si Mami Amy. Bugo ko sa tanan mo. Mami Amy, kabaw ko bright ka. Mami Amy, bugo ka sa tanan pero sa pag-ibig, hindi ka bugo. Yes, pag-ibig. Daw kas pag-ibig, Mami Amy. Love Jess, basin na kay. Delikado lagi. Huwag kang mag-alala, Mami Amy. Nag-pampers yan. Nag-pampers. Yung adult pampers. Back out kasi mga kalablayat kasi hindi niya na siya tawagan na hindi niya naagwanta kasi yung Tagalog. Kabuya. Ala, pasensya.
Pasensya na kayo mga kalablab. So, tapos na kami kumain, pero nabaliw pa rin. Nagkasinabot naman tayo lahat, di ba? Asa ba niyo? Ganun ka Tagalog ta dire. Ano mga kalaban, nagkasinabot naman tayo lahat, di ba? Huwag kang ganyan kasi nagkasinabot na tayo. Oh. Shoutout Ayla Quachara! Karay, salamat sa pagpunta sa bahay namin. Ang saya namin dito, naglingkod. Asa, ate lang nga, paka napantat, para kasabot siya na siya Tagalog. Gusto sa Kasi, bisag pinapaguro ka ba din pantat lang, gani ko kabalo mo Tagalog. yung utak mo kasi parang pantat, utak ng pantat, maliit lang. Grabe ka. Natatawa na kasi nauulaw. Nauulaw ka. Sana My vlogs. Sakit atong tiyan, ane. Sana po mga kalablab, hindi kayo mawawala dyan ba? Na hindi kayo maano sa amin na mapupulaan. Kabuya. Happy Sunday ka natin pa na. Dapat masaya lang kahit walang kinakain. Gusto mo yung kare ron. Naglaban na kasi si Ate lang. Kasi, Mami Amy. Yo, yay! Nabaliw kay Halang ganina. Yay! Kaya nga Mami Amy. Nababaliw kasi sa... Collection ma'am. Kasi tawag ato, nagpapilde. My vlogs. Hindi niya kinain lahat ng samyang kasi nahanghangan. Hindi na ko kaya Halang, Mami Amy. Hindi Grabe. niya kaya mahangan pero pati nasasaktan. Salamat Mami Amy, natawa kayo sa aking balak kanina, di ba? Masa ba gan? Ang katagal. Bisaya na ko no be? Ay, sabi niya talaga, challenge eh. Mag-practice kasi. Kapag nagtatagalog tayo, lahat ng mga doon sa Manila, nakakilala na sa atin kasi nakaintindi na sila, di ba? Bahala na sila. Bahala na sila. Hello! My vlogs. Ago, hindi talaga ko mapupula ninyo. Sana, yay! Ala, Ate Guapa! Ate ko pa, hi! Oh, wag ka ganyan, Ate Guapa, Tagalog namin ngayon. My vlogs. Kanang, thank you good kay hindi ka mapula na. Balag, mapupulan ka sa mukha namin. Ang importante, hindi ka mapupulan sa aming wika. Di ba? Ay, nag-abot ang mga madam o si Ate Langga o si Ate Guapa. Okay, nag-abot sila mga guwapa ay. Be, atong jaketan si... Panti, si Ate Guapa. Panti. Ate Guapa, wapa kay Panti. Panti yan sa kanam, ha? Move on sa pantat, oy. Move on na sa pantat, Ate Langga. Maraming sa pagpunta dito sa 6 million na nag-watch sa amin. Ayan. Ay, nako. Buyag katawa ng kirakiya. So, sa lahat ng mga katagalugan dyan, so magandang gabi sa inyo lahat. So, sa mga kabisayan, may gabi kaninyong tanan. So, oy, naslaro hindi ako mapupula sa inyong mga mukha. Ay, salamat! Yung mga mukha kagwapa niyo. Ay, salamat! One point kasi ngayon sa kaninang araw, kaninang umaga, wala nagsasabi sa amin na maganda kami. So ngayon, Kompleto mga kumpleto natin pagtulong ngayon. Kasi may nagsasabi na sa atin na maganda tayo. Oh, di ba? Praise the Lord. Oh, salamat! Ate Langga, so ako may kasalanan dahil challenge Tagalog ay Diyos mio Marimar. So ikaw nga, sabi mo dun sa itong pasalamat namin na namuni na kami, sabi mo, mag-ano na kayo? Magtagalog Magtagalog na. na kayo. Mami, may bala nagalang basta di na masakitan. Yay! Nilablamal. Natawa ako dyan, Mami Amy, natawa ako sa pagbasa ko sa ano mo, sa Sa comment, Sa natatawa. Tagalog, bagyo ka? Kinikilig kasi ako doon. Sabi mo, natawa ako sa balak mo.
Ano na naman, tilangga. Hallelujah, pati hallelujah, Ate Langga. Oh, no, Ay, Netherlands. si My Vlogs na. Yes, Yay! hallelujah mga lalabs. Hallelujah. Ay, naku. Sige, Salamat sa pagpunta salamat sa punta dito sa bahay. 6 million, no? 6 million na napunta sa amin. Si Mang Dave, asan nawala si Mang Dave? Mang Dave. Ate Gwapa, asan na ka? Baka na nosebleed sa Tagalog ko. Huwag kayong mag-nosebleed dyan kasi. At saka si Ma'am, Collection de Videografia. Hi! Yeah! May pambili na kami ng bigas at saka ginamos. Ate Gwapa, thank you. Ate Gwapa. Kagwapa. Yun. Palit scotch tape, sama ka. Tipan, baba, tipan. Grabe, Ate Gwapa, tipan, baba. Salamat, Ate Gwapa, sa palipad. Ate Gwapa, bilhin mo ng scotch tape. Then, lagyan mo ng isa kahoy dito para tangkad. Ate Gwapa, anak na lang. Scotch tapean yung baba mo, Jess, kasi ang ingay mo kasi. Salamat, Ate Gwapa. Napakuluran mo ang aming live karon. Yes. Mami Amy, bye-bye. Naku, mga lalab. Mga lab-lab, susunod na sa... Yes. Bye-bye, Mami Okay, Mami Amy. Thank you for coming, Mami Amy, ha. Thank you. Happy me. Super happy me nga. Tambay ka dere sa among Amping LS. mo di ka nun. Amping, good night ninyo. Love you. Love you. Thank you kay Mami Amy, ha. Thank you, Kahit na Jud. ingayan ka sa aming mga dito, fish Di tank. ganina na ko toslok dire. Ay, naku. Napupulan na ka, Tilangga. Napupulan. Sige, ligpitin mo yung plato mo dyan. Good night, sweet dreams. Good night din, Mami Amy. Good Sweet night, Mimi, dreams. sweet dreams. Kanang matulog na pud mi taud kay Yes. pagka sa'yo pag gud kay ming Sa'yo mo pa may duty. mga nginabuhi o Kanang alas 3 pa mi mo mata kay Oo. maligo. Maligo, alas 3, alas 4, mo atog alas 8. Nice kay na mo trabaho. Yeah. Manra. Ay, nako. Yay! Amiga na sila. Dili ma-send daw. Usa may dili ma-send diha. Na-send na. Oh. Yay! Salamat. Thank you, Ate Gwapa. Samot na kay paliparan mo nimo. Oh, amo na. Palit na mo na scotch tape papilit kay na natangtang darili ko dai. Nakulangan. Ay, naku. Salamat kay Ate Gwapa ha. Thank you, Ate Gwapa. Love you. Salamat. Ay, Ate Langga. Ate Langga, good night. Love you. Salamat sa pagbisita dito. Ikaw pa yung nagturo sa akin na magtagalog. Ikaw ngayon, marunong na kasi Mag-good night na rin kaming lahat kay ingay-ingay. Dili mo mawili na mo. Marag ka tong, marag mga timos. Mga tipasi kay bisa. Mga timos, basbukong ka ng Ay, kanang Ate Langga. O kanang usang oras diha. mag-good night ka. Dagan pa siyang pangutahan na Ate Langga. Ay, bisda kabi. Ay, Ate Langga man na. Sama Abigail Borje. Hello! Ala, Langga! Langga. Salamat sa pagpunta dito. Nagtagalog kasi kami. Request to sa isa naming atong kalablaba. Kanang Naingaya sa atin. ilang mga langga ko, nag-live food ko, sorry. Bitaw, nakakita may ka-timing, bitaw langga, oy. Oh, Kanang, tara, let's guys. kanang, kajuta sad amuang LS ron langga, na timing dito nagdungan. Thank you guys sa pag-ari. Salamat Happy sa to see you pagbisita. langga, Abigail Borje. Maraming imoy sa'yo. Kasi Mm. nandito ka. Okay. Si Ate Langga, Ate langga, tara let's na guys, mag-good night na tayo. Good night! Yan ang mga Ate langga, kanang napula na ka na mo. Naingayan kasi, binigyan kami ni Ate Gwapa, pambili ng scotch tape. Scotch tape pa namin yung baba namin ngayon. Ay nako, asa naman gusto kong basahon ay sa? Dahil, paningot ko ng ilo. Ay nako. Kung sino pang walang panty dyan, pantihan na kami,
Love you mga langga ko. Happy to see you both. Love you too, langga. Yeah, grabing kiss pinapili. Good morning diha. Ay, ganun. My vlogs in Netherlands. Mga lalabs, lakaw sa ako ha. Amping mo diha. Salamat kayo. Oh, thank you kayo sisi sa pag-ari. Amping sa paglakaw. Amping kanunay. Love you. Thank you good kayo sa pag-ari. Ay nako. Ate Guapa, unya na mo pang muli. Ayaw kuya, kay magluto pa man na siya ti langga o talong o okra. Magluto pa na siya, kay to pa may dagang hito ko no, maurot. Ay nako. Laka, ate Guapa, ate langga. Karang pagsulo ba ya mo ha? Sulo kay ang pantat mangali, mag-atang na ko to. Miss na ka. Alang ka. Kalingaw ninyo doa. Ay, wala kay pusporo. Magyan mo to masilingan to, may hagipo. Nagilangga ka na. Magsige rin yun big pagatawa ba kay wala gid mi lang ma-entertain ari katawa. Ano si katawa niya talaga, ugasin itong pantat dito. Di ba ginante ka na may talong dito. Ayaw, biyak slice ha. Dam tanda. Oy, mamaili. Ay mo pamaili pangwa sa mukuan ka ng pantat. Pamaili mo niya pagsulo kay tingdi sura ron niya kapag kaingin itong agyan ninyo na puno sa bugire. Kailan ba nagbugi sila? Nya ati Guapa ayaw pagpaulay kay haligato sa sulo. Ikaw may bapaso. Pag una ati Guapa ha kay bapaso ka sa arigato. May manang si ati langga mo lahi kay siya may kanon sa ukoy. Ati lang ga. May scotch tape ako. Padala. Ya, karton isulod sa. May Isulod sa scotch tape. karton na. Ati ko pag-undang na mo sa basa-basa. Unboxing scotch tape ati Guapa. Ati ko pa. Kanang taon mo undang na Katuging packaging tape ati Guapa kay dako na kasaging baba love sis ato. Ay kanang Indayan Bugoy Japan. Hi, Sisi. Watching your mga lalabs. Hello Sisi. Hi, thank you guys sa pag-ari. Himwe, welcome po sa aming bahay. Punta ka sa kusina, may inuunan doon. Bisaya man na. Sabi niya, Kabibo ko na nato. kabibo na may naano pa naano diyan, naingit sa amin. Saba daw kay mi. Salamat. Sa'yo dali ang katulog. Huwag may magdali nga. Sa'yo pa may manginaboy ang ma. Salamat kayo sa pag-ari Indayan Bugoy Japan. Sisi, thank kayo ha. Ate Langga, imo sulo, bahit na. Kaya Petromax dito, watoy gas. Ate. Ate, langga. Tama lang yun mga langga. Salamat kayo langga ha sa pagtambay. Na, sa lang ng mga kuliro. Mga kuliro, manggod ka rin niya. Ate Guapa. Yay! Ay! Salamat, Inday, Boga. Sa ko, nahayaw. Wala ka malago sa isulti. Ate Guapa na, magapalit na sa mga packaging tape. Dako pa scotch tape. Oh, thank you kayo Indayan Bugoy Japan. Sisi, thank you kayo sa pakulay. Yay! Makapalit na gid big bugas Makulay ang buhay. Makulay ang buhay. Pambili ng scotch tape ni Ate Guapa. Hello, Ma'am Dave. Asa naman ko dapat. Thank you kayo Indayan Bugoy Japan ha sa pakulay. Oh, Ate wait, sa- Guapa, akong Ato bana sa na reklamo, pagdilas, saba daw akong sipi, hinayan na Ate Guapa, hinayan. Kay, namin dili Si saba. Inday Bugoy ba, pantihe? Ako naman, gipanti. Ay. Kanang Ate Langga, mahalin mo si Indayan Bugoy in Japan. Kasabot ka ng Ate Guapa o Ate Langga, no? Magkasinabot si Day. Nang Ate Langga, mahalin mo si Indayan Bugoy in Japan kay super supportive kayo na siya namo. Yes. Paliparan. At Mang Dave Vlogs, congrats Migo Miga. Thank you. Thank you, Migo. Kay I love you. Salamat sa pagbisita dito sa bahay namin. Kahit maliit, pero maingay. Kareng.
Ate Langga, huwag kang mairita sa amin na. Hindi naman kami nairita sa inyo. Ang sakit na Tagaloga. Ang ukra ug talong ay kalimot, ang pantat ug ang hito ay hutda palihog. Nang kailan nakubanan nila. Kay i-place din ako sila nig mga on me. Yay! Nabot tayo, nabot yun bis buhol ba? Hello sa habi ni Ate Guapa. Hi, ninyong tanan diya sa buhol. Yes, kailan nasad mi ninyo? Laulan diri sa Pilipinas ay. Ulan, Ulan yun. ulan, mga kalablag, ulan dire. Mang day vlogs kaligre ba? Oy. Hey! Lagi may go. Wala mong good milaing mga kuan ba? Oh, Magpakatawa ra gyud me. Katawa ra kay kanina is panabe, di katawa na lang. Hindi, naging Japan. Okay, kayo mo panoorin. Ay, salamat kay Smart man in Sisi. the Philippines. Oy, wala. Unsa ni? Taga-bulpod ko. Oy, Oy, Ate Guapa. Ate Guapa, Maridel. Taga-buhol sa daw si Kuan o Indayan Bugoy in Japan. Mahalan ako. Mahalan na kayo Basin dyan. bayag silingan mo. Ah! Kanang. Ala! Asa. Painay, bulyong niya na kasi kayo. Kanang basin bayaw kanang basin ka babae kanang silingan ra mo ba Indayan Kasi Bugoy. nagkatugkaran Og ra mo si ba? kanang Maridel kay taga-buhol sad ni. Asa Oh. to dapit inyo ate Guapa? Sa Jagna? Ay, sabati ko pa. Anaon ka niya, ay sabat. Nalang buhol. Ay, tisa tiway! Ay, wak! Ay, mga, Salamat sa pagdating dito sa bahay namin. ay, mga kalab-lab, Timsik. Sek, grabe ay. Salamat. Salamat si Pigditing dito si Behin Eman. Hello sa tiyan nga nagtanaw. 11 million oh. 11 million ka diha. 6 million nga nagtanaw sa amuang live karon. Salamat. Kanang usan ni God. Tisa tiway, thank you kayo, Mika. Tisa Best, thank you. Thank you. Ma'am Inday, taga Jagna ba na inigbasa? Jagna buhol ko, ma'am. Hagna. Jagna na para sa siya. Hagna, guro na. Paano, hagna. Wala, kanang si Asa si Kuan. Si Inday. Shoutout sa mga Bisaya taga Bohol. Oy, Indayan Bugoy in Shout out Japan. sa tanang Bisaya diya, taga Bohol. Kanang mahala si Indayan Bugoy in Japan at igwapa kay silingan mo day mo diha. Anara jud mo da just ba dili am ni siya hon bitaw kanang kusog kay mo refresh ba? Mo refresh ka. Yeah. Oh, hagna. Hagna lagi day nagbasa da. Bright kay ko. Taga si Daog ko. good ako ra tong gi-English ba pwede ra? Saba niya, oy. Room spilling room. Indayan Bugoy taga Gitafico silingan na ta. Hala, silingan na lagi mo. Agoy. Gitafe din na. Gitafe. Usa mo gud na pagbasa ba? Oy, sorry na gud. Gitafe na. Gitafe. Sige, Gitafe or Gitafe kana. Bisag unsa na lang ana ba? Ala. Ako lo taga pagadagan man yung silingan hasas man Kasi taga Bohol. Ala, pag mahala ng paglayla mo diya, mga taga Silingan. Pagkat danay na mugsabaw dito ka. Ay sakay mo agis ako kay horuton. Oh, no. Yan, nakaihi sila Jess. Anong imong gion ang wifi ni mo? Wait sa mga kalablawa kay. Iatas click ka pin Ha? Hello mga kalablaw, thank you for watching sa tanan nga. 5 million nga nagtanaw sa mong kahayag karon may gabi. O mang day. Ano kuya, oy sorry. Night tanan nga ni ari sa mo sa pag-ari. Sorry kay nawala mi kalit kay wala ang connection kay nagandere. Good night Ate Guapa, good night Ate Langga, good night Mang Dave. Good night Gail Happy Borje. Billboard. Borje. Like kung pagbabay, tingnan tanan. Ay, Salamat nay di ba? Sorry kayo tagbi mo eh. Nagulan mo gusto. Hello! Sorry kayo ninyo kay nawala gyud mi ha. Good night. Nagulan man mo nawala inyo signal lagi. Huwag nawala. Sila. Tisa Tiway, good night. Good night. Kati sa best. Thank you kayo sa pag-ari ha. Tama. Good night. Kwak. Ate Langga, thank you kayo. Ate Guap. Thank you for watching. Sa tulog ka po ka nagtanong pa na napala mo ang connection. Kasi
Sinsa na makalawlaw. Oh, hindi ba? Puno sa happy Sunday karon tanan. Yes. So, loading ba? Loading sila lahat. Kinakwidolak ng makapagpakabili na isa. Crying. Lak ng makapagpakabili na isa. Crying. Kalabdi. Hello. Gabi, Pilipinas. Kinakulan ko na 1 hour. Dito is mga kalabdab kayo. Huwag ka man sad mi do paasog na. Masad mi makitabi ninyo halapira. Sa love you all. Salamat sa pag-aadit ang mga gamay nga payayo. Thank you, Kulay. Yes, tanan, Hidri, we love you. Pagpili, sa duwang anak ko, we love you. Ay, ulaw, ay. Ano niya na? Ay, sana lang. Salamat po naman yung nagtanaw. Lugit sa Gato sila na. Gato guys. wala pa ma-end, mga kalablaw. End, hello lang ga. Nag-live po day ka karuno. Sorry kaya wala may kaadto sa nagdungan manggod murag destiny gurot ah. Nagkadungan man taoy. Salamat sa pag-ari. Sabi sa takajot kon unsa man diha gabi sa inyo karon? O bali man no? Mali lagi. Morning, may buntag diha. Langga may buntag diha. Yahoo! Hello everyone! Happy Sunday! Monday! Yan na lang ta. Oh, totoo. Naning kamot! Naning kamot! I see, MGYO! Hello! Hi! Hi, Sisi! Hello, Thank you Sisi. kayo sa pag-ari. Thank you kayo sa pag-ari. So, daganta kay to ganiya, Oo. sisi, pero ang problema kay nawala among connection. So, gato sila na end na among live karon. So, Oo. matong nang good night silang tanan. So, dagan unta kay kaatong makuan unta. Oh. Yeah. Mahag to hug nimo diha. Hi, Sisi! Kuan unta. Oh. Yeah. Mahag to hug nimo diha. Hi, Sisi! Thank you kayo for coming ka Thank you for na. watching. Love you. Yes, thank you for watching. Sa duha ka buok na nagtanaw karon, nagpabilin. Hinaot nga si Ate Guapa ug si Tilangga nga nahinayon in taon tilang pagpanulo karon nga. Kuha in Nagpantat. taon sila pantat og kito. Oh. Kaya ko nutong inununan kuan og Kasi na katong mong last ay katong una ng mga video nga finally kay nag thank you mini mo ato kay. Wala sa Kanang- ka bisita to. Pero wala pa kanang katong Shout out ka dito. gi-shout out ka na mo dito. Shout out ka na mo dito sisi. Kay na thank you mini mo sa imong pagtabang na mo sa among watch hours. Yay! Yes. Finally Sa- monetize na mi. Isa ka sa atong solid supporters. Oh. Okay ra sis bago pa pud kumata. So man di basta So, nasa diha. diharon sis. Asa gani ni siya amo nalimot ko. Salamat sa pagbisita sa amuang payag. Hello everyone! Thank you for watching. I love you. So, buntag din yun, sis. You're welcome. Salamat sis. May lagi. At last, nahuman na jud. Sa nawala itong mga ano, gato sila na humanta. Oh. So, okay ra, at least nakari sila sa amuang Six gamay. Okay pa din. Okay mo din si Good morning, sis. So, din, amuha kay alas 9 Alas 9 na. 14 sa gabi na. Domingo karon. Domingo sa gabi. Hello for watching. Hello for watching. Ang sagyan. Hello for Congrats na to. Salamat kayo. Yay! Thank you Hello kay kayo. Soshi kay Lakeisha Channel. Hello sis. Lagi, nabaliktad akong thumbnail. Ang thumbnail. Nabaliktad. Oh. Oh no. Bitaw Oh, no. na baliktad akong thumbnail kanina. About the pasmal. Mo din murag nakwak dito nga itong mga bisita ganiya. So, ubay-ubay yung tato ganiya, sis, pero nawala kay na wala mo connection ba? So, goodbye na to sila na mo. Oo. Nato sila ni na mo ang live. So, wala pa man di ay. Salamat po kay nakaapas pa mo sa mo live karon kay mo matulog na ang tami kay na.
nawala mo connection kay ni ulan man gud dire. Lagi. Domingo po diya. Domingo po dia. Sumurag apas-apas ra dayta. Salamat sa per million nga nagtanaw sa mong dagway. Salamat kayo sa pag-ari Sisi Shika Anakisha channel. Ay, nabaliktad gid no. So sabta lang ninyo sis. Thank you pud kayo. Salamat sa Sa nag-ani pag-ari sa MGY channel. Wala day work ron MGYO. Yay! Inday ang bugoy in Japan. To. Kaniya na. Ganyan eh. Uy, sa pa yan si Kana Kisha. Kanang padung na masad mo mga tolo. Tingkatalog na mas atong Pilipinas ba? Loading bitaw kayo signal basta mag-ulan. Yes! Bitaw. Nawala Gid may kanina. Kanta to sila kanina. Nagsaba-saba unta may ba? Magdagan to, maglablaban unta mo diya. Oo. Nagipantihan naman to namo sila. Udto. Unya auto pa di ay. Kasi udto. Iya trabaho. Udto pa. Sana all udto. Kami kay gabi man mo duty din. Ay mo duty. Gabi mo in, gabi sad mo out. Bitaw. Kinahanglan pa nga sayo may mataog ba po. Yay! Thank you for watching mga kalab-lab. Thank you guys sa inyong pag-stay. Salamat sa Pwede na mo magbahalan. So, Shika Anakisha og si kaning Shika Anakisha channel kani si Yes. naning kamot ngan sa yang channel kay MGYO. MGYO. MGYO channel ang iya pangan. Salamat kayo sa inyong Thank pag-ari you for watching ha. mga kalab-lab. So, hope nga. So, ayaw kalimot sa iyong kaon ha. Sis, nangaon na mo diya sa iyong pamahaw. Early pa kayo. Pas kumainit sa tano. Tawid, pandi sa mong kuwan. Puting loya. Thanks Sisi daw ingon si MGYO. You're welcome, Sisi. So, ginalan dili kita magpagutong kaon dito sa saktong oras ba? Di sa nato ka na palapasan, di sa nato na labihan, Sayo sakto-sakto pag lang. online kay loading. Watching, mga kalab. Lagi basta magdungan may Nag-away ang muang signal diri ako ng connection. Ulat pa ko, og tagaan ko ninyo sa Sodada. Asa naibog ba ya kay ko atong inyong sinugba ba? Sa sino ba? Hello! Katong last Thank ni you for watching. katong last nila nga kuan ba? Last nila nga vlog kay kanang nagsugba sila sa outdoor cooking sila. Nagmukbang. Nangaon sila duman niya kabuk yang anak. So, pasensya na mga kalab-log kay Word siya magdadala sa amuang Account na di kay siya familiar bitaw sa uban akong kuan. Ako ra gyud naka-familiar kayo ninyo. Hindi ko na siya mo-introduce. So, siya mga si Kwan si Kwan. So, mauna na siya. So, Bango sis, bitaw lami kay to ba? Dahil naibog lagi ko kami ato. di kayo na. So, kaya nahinay po ko gila-ilan yung tanan ni istorya niya ka na mauna. Kay mas, kung manggod siya, dili kay sa busy kay sa nako. Oh. Sa ako, siya gadala niya. Kanang, siya may ang master. So, sunod-sunod na lang kanya mga kalab-lab. Ako may madam. Siya may madam, siya yung imando, tahot siyang tao-tao sa kamayan. Yeah. Thank you for watching mga kalab-lab. Sa upat na to nga nagtanaw, diri ka na mo. Salamat sa pagbisita. Loading mo. Diri sa balay. Na-loading bitaw may basta magdungan mi og kana among i-on ang uban na mga cellphone bitaw. Bitaw may basta magdungan mi og kana among i-on ang uban na mga cellphone bitaw. MGYO. Uban na sa usara ka buhok cellphone sis. Kasweet sa Shika. Nakisa. Kan gilihan mo nag-sugar ba? Salamat sa pagtanaw sa 2 million nga nagtanaw diri ka nato karon. Palubong survivor. Loading man mo oy. Bitaw uy, diba? Pasensya na kalablo kasi ulan dire. Ulan dire sa Cebu. Kanang bitaw uy, loading mi. Palubong. Pulubing kuan. Ay, palubing na. Palubong ano. Ay, palubing survivor. Tusok-tusok na, lubot dyan. Don't worry, Pulubing Don't worry survivor. sis kay, pantihan ka na mo ha. Bisa ko ding pantihan ka na mo. Salamat sa pagpunta diri sa among payag. Yay!
Okay, thank you for watching mga kalab-lab. May gabi dito sa Pilipinas. May buntag, may udto, may tanan diya, o unsa man diya, karon sa inyo ha. So, amping mo kanunay. Pana ako diya Cebu. Asa day gani inyo ha to? Asa? Pulobing survivor. Sisi, asa ganito inyo ha? Basin silingan ra ta. Basta magsilingan din, lagi siya Cebu. Dili ka sa Cebu. Kung mari ka dire, ginansa mi mana sa inyo ha. At danay lalanta to datod, hantod kanu sa mahuman. Ano, ibigay mo uyab, taga ko uyab diya. Ganan kag kuya. Ala, taga-anti ka. Ay, dagan diri available. PM lang mi kay. Hatagan jud ka na diri daghan. Okay raman ka Eh, ng balo. IPM ato sa kanang among FB, Karen Alge Silvano. Ato dito din tagaan ka. Ang kwan dito, tagay ko ba uyab? Tagaan Tagaan lagi ka uya. Tagaan ka. tagaan lagi kay uyab. IPM lang may dito sa among kuan ha. Wala ka ba mo gusto? Unsa may standard nimo sa usa ka lalaki? Charot. Ako mo kuan nimo bay unsa may mo di Pangita. pangita sa usa ka lalaki. Kay basin ako sa nang pangitaon diri ba? Kanang tuli ha. Tuli. So, importante din ang tuli. So, sa pansunod, murag lima ka buok nga imo ang kinahanglanon sa usa ka lalaki. Number 1 is tuli. Number 2, thank you for watching mga kalab. Happy Sunday ka natong tanan, may gabiin yung tanan diha, may buntag, may udto. So, ay mo kalimot sa iyo ang pamahaw, paniudto, panihapon. Kaon sa saktong oras in taon para dili gid in taon ta. Pas mo. Pas mo. Haha, factory mo sa uyab. Sisi, Enjoy. pwede na sa may mag-factory og uyab kay si Ploby Survivor. Nangita. Ayaw man. So, way problema na daghan kayong lalaki dire nga mga tuli pa jud ko yung gusto. Ingat. So, perfect ni mga lalaki dire. Kuha kayo ng standard sis. Following survivor. Ay, put ng kigwaw. Ay, di ta ng kigwaw. Rasad nagkami. Kigwahon. Ay, nang kigwahon kay na masigyan man nag-put siyang lubot kay Katol. Asula. Salamat sa pagtanaw ni mo niya 1 o 2 million sa 2 million viewers na mo. Yes, 2 million. Salamat sa pagbisita diri sa balay. Abli ra ang gawan, ablihi ang gawang diri sa kusina na ditong kanon, na diyang inununan ang kulon gibitay. Pababa na mo na og ukra. Ukra. MGY o kasama na muna sis ka na sa last Sa day adlaw. lang. Last day lang yun. Yeah, grabe ka tao man is Pulubi Survivor. MGY o last day lang yun sis na Salamat. Salamat sa iyong Pagka pagmahal. 28. 28. Oo. Sulit kasi may 8 Sulit basta Congrats 8. sa atin lahat. Salamat, Lord. Thank you good sis sa help ha. Yes. Ay, sis. Kada kong katawang Kada kong Pulubing katawa. Survivor. Ay, unsa man deal ka? Dil ka kasi na. Kay IPM ba? Dayon na. IPM sa imong kuan. Dagan na ba kung nahatagan, sis nga. Bitaw, dagan akong nahatagan nga. Dagan siyang natagan May kasinabot yun. pero wa magduga. May kasinabot. Ay, ito, sis. May kasinabot lagi. May kasinabot. Ay, kisa man na puno. Hello! Hello. Thank you for watching! Thank you kayo. Ay, kaulaw, comment down. Napantihan naman mo, sis, no? So, pag Pwede mahalan na mo kayo magmahalan. dyan, bigyan na kamo ng panty. Palay sa taba, panty sa niya ato ba? Lola mo yan, sa busy ko sa work. Ko na, pagka 28, ibutangan na ako kasi na-approve na Tagaan tanan. ng lolo. Oh, thank you kayo, Sisi. Okay na sis, mabisi kay. Inana magina. Bitaw. Usahay sa gani. Mabuhay. Kami, dili kayo may makabisita po sa uban bitaw. Oo. Sa tuwang paningkamot ni atong kinabuhi Oo. karon para lang sa atong pamilya nga mabuhi po ding taon. Yay! Kwak kwak. Isa tiway, Balag, may balik kay. Pulubi Isa Survivor. bes. Balag bungi basta buutan. Parang bumi bitaw. Hingi, hangaan ni ka bungi. Hen. Hangaan ni ka bungi. Manahuli. Ay, kung Okay. may manahin. Okay ra na bisag unsa oy basta love na to ba. Yes. Di man kita manginhanglan og kanang unsa pa na diya murag si Coco Martin.
Kanang Kana. sani Tisa TY, Tisa Bells, thank you for coming back. Wak. Salamat, nagbabalik ka ulit. Basta busy ka sa kapadagan lang kong video bitaw sisi. Wait, Salamat, kanang, Sisi. salamat kayo I ha. love you. Hmm. MMLS. Oh, sunod Ayan, dito, Tisa Bells. Sa bahan ka na mo si sa. Nakigwahon lang gid mi ba? Salamat kayo sa pagbalik, Tisa Bells, oy. Kini si Tisa Bells ba? Wag yung ko kabalog taga diin ni ba? Kwa. Oo, kita naong. Oh. Basta si Gwan na isong Big Brother. Pulobing survivor, bitaw boss, bitaw sakto daw. Bahalag bungi. Basta Ikasinabot na to, di ba? sinabot. Bisag usapan na diya basta. Makasinabot man jud mo. Mm. Ang sakit. Ikaw, Yeah. promise na gan ako nga nagkinabot. Tisa TY, akala ko tapos na kasi nagloading me. Nagloading me kasi. miga. Kay nag-ulan diri ba? Nagloading. Akala ko lalaki yun si Tisa. Babae man na oy. Pasensya na Tisa Tiway ha kasi siya kasi ang master dito. Wa siya kakuan mo kay wala mo gawin mong nawong. Nalibog siya og babae ba kag lalaki di ay. Oo, nalibog ko. Kita ko niya kanang chinita. O siya ba to? Ay, wow. Pag na naman. Wala kasi face oy ha. Usay wala ka kanang chinita magani ka katunay magic ba nga katong iana ba imong intro ba. Kato sa imong intro nga ana ba niya makita imong kuan ikaw to Tisa Bells. Daning kamot pag nana mo yarang padagan ko ninyo history lang dayon nako para di malata ni Whitey. Oy, thank you kay Sisi. Thank you, Sisi. We love you. Thank you kayo sa help. Sa Thank you busy sa ka ha. Thank you sa support always ba namo. Yeah. Isa ka sa tuwang sulid nga kalabla. Oh, thank you kaayo. Thank you for watching mga kalabla sa 3 million nga nagtanaw sa among Tisa Bells, katawa lang yung kadiha ba? Katawa lang ka, di gyapon ka pakita sa imong naw. Bantay lang ka makita. Sunod video Tisa Bells kanang pakuan na ha, pakita sa imong naong Oh, pakita na kay kwak kwak. kay kuan kanang gusto mi mo tanaw sa imong naong. Idna Hansen. Idna Hansen, hala, hello Sisi. Hello, Sisi. Tamsakdan mga Thank you lalabs for host. watching. Thank you kayo sa pag-ari. Salamat sa pagbisita sa among payag. Princess Kusina na dito nga itong panihapon. Wala, pantihan sa nato. Panti sa O man na. Manag Si Tisa Bells, wala Oh, bantay. wala, isa ta. Pagpasok ko, bitaw, sige lang. Okay lang na. Okay lang natin sa Bells, at least. Isabel. Happy na sad mi nga ni ari gud mo ba? Sobrang happy. Karon pa mi Sadya, kabalik. Karon pa mi nakabalik og kanang live bitaw kay Oh, among cellphone una ko daling malubat. kinamurag ugma ba? Dali malubat, dali kong Nya mapuno. unya kay ni graduate naman siya. So nailisan siya no. Sa nakamidal sa siya. Siyang kadugay na mo servisyo na ilisan na gud siya. Muning karon dugay-dugay man siya malubat mong magkuan na mi. Sa Naka LS na mi. Ilis na migtarong niya. Maklaro na sa damong naong diring dapita. Naning kamot. Ngit-ngit. Walay sa payan sisi. Thank you jud kayo bitaw. Pagmahal diri ka namo Oo. sisi ko. Gitaw ka mapula namo ita. Thank you. Mo damay tayo nga nagidi magmahal namo, di ba? Bisag tigwahon mo ba? Bisag kigwahon ming duha ba ka na inig ming gila. Na Hansen, gabi na di ako sa ato. Oh, gabi na si kuan na. Or Philippine Standards alas 9:30. 9:30. Alas 9:30 na. Yeah, late Sisi. na iya mo nang magpaniwang man na siya, nagapalit na siya sa oras. Kasi nga kuha kay. Inahan ko busog pirmi. Bitaw ka na. Kata. Gabi na di ako hospital. Oh, gabi na. Padung na sad mitulog. Sa tagasa din na siya. Nalimot ko asa gito ning ilala Asa basta din nas na inyo sis? to sa gawas ni. Naka sa gawas. Nalimot ko asa ning nga lugar ilaha ba dapit. Hello everyone! Tisa Thank you Tiway, for katawa lang watching. yung kadiha ba? Sige lang yung minimum katawa ang Tisa Bells. Yay! Salamat Kana- Isabel sa pag-ari sa among payag ha. Saba na kita to ganyan, wala itong Ay, I'm back! Collection de Videografia, ma'am. Hello ma'am, may You're gabi na back. again. Kanang nikaon ko panihapon. Ay, kalami. So hope nga nabusog ka ma'am. Huwag nga nabusog kasi mong Kaya may panihapon. gusto nga magutman ka. Amping da kanunay kay, galaag ra ba day ka? Ang imong banig, di kinakalimtan ba? Buhatan na to nag-istorya ng banig. Atong tulan nga banig.
nikaon kag Norway mga lalabs. Norway day si Edna Hansen. Kanang usa mang orasa dia buntag. Buntag na ron dia sisi. Edna Hansen. Oo. Collection de video wala nang gumawang nagyaw dia day ma'am. Salamat kay ma'am dyan ang nawala ba ni kajot ganyan kay nawala mo connection kay ulan Nag-ulan ba dire? Pilipinas ba? Kuyawan ang Nagkuyawan ang ang signal ba nakuyawan nakulatan na basa sa tubig sus ko nawala sa tao na tong mga sabahan ding kalablab di unta nabugnawan. bugnawan man sumuran sa na siya gugma na yun no magkabugnaw madugay Ay, kay ka. salamat kayo mama bisag ka nang nagkaunta yaw-yaw ragi ako With heart, nakuha ang heart ni ma'am. Nakuha heart ni mama wala na to himay Hapon, Edna Hansen, hapon pa, 3:30 p.m. Gamay ra pagligas eh, 6 hours ra. 6 hours ra tong distansya dahil dire. sana all may kayo mo minus. Grabe mo. Alas 3, alas 9 dire. Grabe, 6 ra eh. Hello mga kalaro, thank you for watching. Happy Sunday ka nang nandun sa Happy Pilipinas. Sunday! Yay! Salamat sa pagpunta diri sa muwang payag na napuno sa kalipay o kahayag. May gabi everyone, magamay buntag di akong buntag man sa inyo nga, may udto man ka diya. So may udto kayong tanan. Salamat sa pag-ari sa mo payag. Sa pananadra. Salamat kayo sa inyong pag-ari bitaw. Happy Thank kayo you for ba? watching. Sobrang happy po dahil nandito kayo. Pero medyo napagaw ko sa akong kasaba kanina man. Naluya. Kanang sige ko nilagi pagkatawa ba, napagaw ko. Kaihi ko sa kinatawa kanya. Ma'am, ang collection, nakaihi si Jess kanya kinatawa, ma'am. Sa sungog ba, na pagwala bitaw sa connection, nahunong. MGY o kalalabs mata na kung gamayng baktin punto lang ni dire padayon lang mo. Thank you kayo MGY o Thank you, Sisi. Thank you sis. kay Sisi ha. Bisag-busy Sige lang ka. okay ra. Thank you kayo. Collection de videografia. Yay, naglaom jud ka ng baniga. Muhigda di kag banig, ma'am. Muhigda ka ka ng pantay, ma'am. Mahigda di kag banig. Di ba po kana Foam man na mga yun, waterbed man na inyo diha. Kaya water sana all. Ang pagdasad niya na yung waterbed, ma'am. Bailuan lang na itong banig, ma'am. Ay nako. Dili ka o yun og banig ang collection oy. Manakit imong buko-buko na, ma'am, niya. Malakra ang pandan sa imong buko-buko, ma'am. Okay ra na. Karon nga summer, Enhansen, karon nga summer 6 hours pag winter. 7 hours. So pausab-usab din no. Sa pusap eh. Pasab-usab dahil Sisi, no? Sige, na ko idea ba? Salamat kayo sa pag-ari, Sisi, ha? Salamat kayo. We love you. Nakatagos ngisi niyo, ma'am. Kaba, Ang banig! By the way, sa imong waterbed, ma'am. ma'am, huwag may kakita pa kayo sa imong full nga naong ba? Yes. Collection, Pero sure ma'am, ko nga, collection. Gwapa o sexy ka. Kanang, di man lagi ka magpakita, good ba? Sa Ano imong man kuha? dyan ang mga gwapa, di man magpakita. Way sa pa yun, mga lalabs. Thank you, Jude Bitaw, kaayo kanyang Thank you, tanan. sis. Sa inyong pag-ari, happy Ming, ani ari mo. Yes, happy May! Thank you for watching sa 4 million na to nga nagtanaw karon sa Salamat live. kayo Thank ninyong you. tanan. We love you all. Sa Usay ato ron ti sa tiway. ay iring gikuan si sa tiway. Naman. Do. Na iring? Iring daw natin sa Bel. Iring daw natin sa Isabel, Bel. iring na mo gisulod sa box. Agi mo na iring. Guess who in the box sana? Sa talabi. Usay man. What is in the box? What is usa di baka mo in English lagi. Wala ito Kana- og ma. Naamang collection oy kanang Naanad naman ma'am. kanang kinahanglan gani nga 3 AM mumata na mi kay maligo kay duty na mi 4 AM. Gabi mi mo in, gabi sad mi mo out ma'am. Alas 4 man mo in, then mo out na sad og Alas 6. Alas 6 yang out. Alas 7. Sa gabi eh. Lang na gabi gyapon na Mo nang among ngit-ngit gyapon. Unsa na? Piso na sad na tisabels nga na miso. Piso nga na miso. Ma'am collection kanang
kuan bitaw, mabitang gabi na mi permi maka-vlog ba. Gawas na siguro og makauli mi og probinsya pohon. Kauli kami probinsya pohon, so amo i-introduce nimo ang pandan dito. Oh, kanang maglalamig-banig ba? Maglalami dito, saan na mo pagkuha sa pandan, saan pagkuha sa mga tunok. Oh, Dapat hinahinayon kaya masakitan ka. ala. Dapat Bitaw. mahinahinay. Bitaw ma'am oy. Pero okay na fight. Fight ra para sa katong kaugmaon, ma'am. Isabel, pohon-pohon. Puhon-puhon, Oo. yay! Excited nga na tanan ba? Dagan aking puhon-puhon ba? Excited kita na ba? Ay na. Guys, magsumugan kayo. Usa man ni Isabel. Thank you for watching mga kalab-lab. Sama na sa gugma hinay-hinayon jud ka na. Hinay-hinayon para di gyud ka masakitan ba. Like, imo ko ng pakilit-kaliton, ma'am. Ikaw ra po yung masakitan sa huli. Yeah. Ay, gata Kaya na magkuha gugot ka niya. sa tunok, ma'am. Hinahinayon kay. Huwag mo nang dadalion, matunog ka sa masakitan ka. Ay! Ay, nanara ng gugma. Ay, gata. Gata. May mo to naman tarin kalakiya. Mo lagi kog napagaw naman ko oy. Thank you for watching mga kalab-lab sa Promillion nga nagtanaw sa... Asa mo sa syudad, basin magkita rata, magbangga, may nang magilhanay ta. Mo lagi niya, Sumayaw na magbangga, ma'am. niya Magbangga, tanaw, hangad. Sus! ang alkansi may kay di man mi ka familiar sa imong naong ba. Oo. Kanang alkansi mi nimo. Nang stop ba yan, miss yung mga videos, ma'am. Pero, Asa mo dapit sa syudad? Naami diri karon nagtrabaho sa kuan. At mas imol ba? dapit Ka sa ari ka dapit sa imol, ma'am collection. Imol, Imol, at bang. naka-familiar ka? Dili ra dapita at bang narami diri dapit. Sulod. Oh. Di po sulod sa Imol. Dili so sa imol, at bang sa imol ha. At bang Terminal. at bang sa imol mi nagtrabaho. Oo. Kanang ka-familiar ka diri sa imol, ma'am collection. Nasa din sa mga koleksyon. Asa dito, Medellin ba inyo ano? Agoy, kaduula ra din nato. Medellin to inyo ma'am no, ugo sayo unsa pa? Pila lagi. Pataka lamang ko. Oo. Na Medellin gid sakto ko. Pamilya kay nani mo dire si Elizabeth. Narami diri akbang. Basi nakasakay na kag librando ma'am collection. Nakasakay ka librando. Nakasakay na kag librando ma'am collection. Or series ni mo sakyan. Ay lapu-lapu din siya, uy. Abi ko Lapu-lapu. Medellin, lapu-lapu do naman di ay. Di ora man Pwede naman sa yung series pa man nagapon mo. Gikan diri ba terminal sa kay series pa dong just lapu-lapu. Lapu-lapu. Ano basin makauli ka puhon ba? Hindi kay na lapu-lapu sa. Dagan kayong ka. What's ko kalaga ng lapu-lapu, ma'am. Librando librando akong ako, mama. mama. Katong bata pa ako. Oh, Maglibrando. dami diri sa sulod. Sulod sa librando. Sulod sa terminal. Sulod sa librando ka diha. Ano man na. Wala man untay dagat. Thank you Bitaw. for watching sa 5 million. Salamat mga kalabla sa pagpunta diri sa among payag. Bitaw ma'am no, pero dili man gud na ingon nga. Serious na. Serious na tabi. Bitaw ma'am no kanang nabigi tayo nga dili gid makaya bitaw sa atong lawas nga kanang Inom lang, kuan ma'am, bunamin ba? naman go usay nga dili kuan dili maka. Na may sumpa na ma'am. sumpa. Sa teknopos galingan. Pag punit o kabuk bato ma'am, kanang gamay, og lingi-lingi ma'am. Punit, rejud ka nga punit, sulod dito sa bulsa. Nya, dito la ka, ay na siglingi-lingi. Pag kuan po, na asin ba, puto sa plastic. Mo na isulod sa imuang kilid. Oo. Niglakaw ni mo dito na, bisag tawag ka nga, ay, kuan na, ay naglingi-lingi dito na, bahala, di mo kago. Mo na isumpa Mo daw ma'am. na sumpa. Mo ba? Mo na, Oh. mo na kung gibuhat ma'am. Gigatawan ka ng collection. Mga haplas na lang. Kaya may pa ng haplas kay Dritso. Silig na ko na. Basta nagsilig. Baka na lang kaglan mamay. Mas pastos na lumaba. Magic.
Magic. Sakay silig. Lana na lang itong Kuya Plus, Ma'am Lana. Naman kay ginawa niya mo. Inayam-yam ni Mama. Inayam-yam ni. Panghatag, wala na mamoy. Kabuya, oy. Nabot man ta si Yami Yam ani ma'am. Nabot si Yami Yam ni Salma. Oy. Nasa mo kaya. Dito lang sulod lang kay welcome mong tanan sa amuang kinabuhi. May gabi yung tanan diha, kumusta man mo? Kumusta yung adlawng Domingo? So nakapanhapon na ba ang tanan? So nag-ready na ba ang tanan sa ilang mga banig? Banig kay padung na lang muhag ba? Kung nag-ready ka niya, dili dugay pa mo matulog ay sa nagandama. Kay mga non-living things ang matulog na. Yay, oy, seven. Kisa man na eh. yun, nga nagtanaw. Ay, kaulaw. Yahoo! Ay, nakabalik. Hello, Langga! Langga, nakabalik ko. Abi na ko, nawala mo lang gabi. Nawala mi. Wala Katsot connection kay Ulan dire, marag na connection ba? Nakuyawan ang signal. Nabayawan so amo nang gipainit balik. Amo gipatungon sa among abuhan. Salamat kayo, oy, sa pag-arin yung Thank tanan. you for watching mga kalablas sa pag ari gini nga dire sa among balay nga bisa gamay pero malingaw ta. Collection, ma'am. Kanang, nanihapon day ka diha, no? Gikan man ka nanihapon. So, anggit-anggit na rin tag-oras din, no? Ah, Oh, Alice Channel. Thumbs up. Thank you. thank you for watching. Hello sa hello mga sa kalablas. hello sa lahat. Hello. Thank you for coming. Magandang gabi. Ay, Tagalog Magandang pala ito. gabi din sa'yo. Magandang gabi po. Hello, salamat May po sa rapan tas pagpunta. kalisod ani na po doon. Salamat po sa pagpunta sa bahay namin. Usa man eh. Bukas po ang pintuan para po makapasok kayo. So, punta kayo doon sa kusina. May pagkain tayo doon. Kain ka lang. Huwag kang mahiya, kalablav. Usa gyud taro nga raguna. Salamat sa pagpunta dito. Kalablav alias. Ano dili man eh So, bigyan ka namin ng ano ha. jacket, dili siya majaketan. Hindi ka majakitan. Usa man eh. Adira. Ito na. May jacket ka na. Oh. Kalablav alias. Very much welcome mga host. Thank you. Thank you for Ay, coming. kanang Tagalog Ale, ka, ay, hindi ka Alice Channel, Tagalog po ba? So, hindi ka makaintindi ng Bisaya kasi mga bisda kami eh. Hala, thank you kayo. Hello ka, milyonaryo. Milyonaryo pobre, hello, sisi. Diri sa Pilipinas. Thank you for coming. Kanang wala Thank you. pa ba ko kabisita nimo ba? Kanang ugma na ko magsugod og kanang bisita. Sorry kayo. Busy. Nabisig yun. Kanang watching po na si Milyonaryang Pobre. Thank you for watching. Hintay ninyo ha sa pag-ari ninyo. So, bigyan ka namin ng panties sis. Papantihan ka namin. Thank you sa pag-jacket. BG lang si Ma'am Collection. Salamat, ma'am. Ay, nag-abot mo. Collection de Videografia and sa og si Milyonaryang Pobre. O, nag-abot mo. Di ba, amiga mo? Yeah, may sila. Arigato, go shy mashita. Arigato. Good evening ba na? Wait sa. Arigato, thank you. Usa ba good ni oy? Thank you na, thank you. Thank you. Amo sa i-google. Google sa namo. Sis, amo sa i-Google. Ala, oy. Sorry kayo, Hindi ani. pa ako makaintindi sa mali. So, hindi ako makaintindi. Di pa ako nakakaintindi ng Bisaya kaya di makarelate obligado kayo magtagalog mga host. Patay. So, magtagalog tayo dito kay lahat naman dyan makaintindi ng Tagalog, di ba? Collection. Walang problema yan. Kaya nahirapan kami sa kalisod, so gawin namin yan. Di ba, ma'am? Kanang, ay sa ha? Collection de Videografia, wala mo kala niya. Ala, Milyonarya po, Mrs. Wala daw kaila ni Mos Collection de Videografia, Wala daw kaila. Patay ka niya. Pagmahala na kayo dyan. kanang close na kaamiga sila sa YT na po si Milyonarya o si Collection, Joke rabbit Joke oy, hoy. Joke rabbit kay Miss Mamba. Manang love kay kanamo. Joke na bitaw. Nagibawi niya dayon. Si Ayush,
Joke lang bita, oy, hoy, milyonaryang pobre Yes. jay. Unsay ayo dira. Salamat sa 5 million nga nagtanaw sa amuang live karon. Nahala, basta. 5 million in daw. Pagmahala na kayo dyan. Mahala na kayo dyan, mga kalabla. Alish. Sa bago niya. Di kay ko Yeah, kaka. kaya nga, Elish, how to pronounce your name? Elias Chanel. Elish Channel. Boyo na to Salamat dayan po kay. sa pagpunta dito. Na nasa Japan, masamuray niya. Isa ka sa 5 million na nanonood namin ngayon. Salamat po. Basta naman, pagmahala na kayo, Ma'am Collection at si Kamilyonaryang Pobre. Mahala na sila lagi. Nagmahala na dayo. So, salamat kayo, nagmahala na mo Kaila lagi na sila na. Kailan na lagit si Ma'am mo kay sungsungugan ka mas Ma'am ba? Muna kung ganahan niya Kana nang yang gibawi dahil kay madlog siya kay nakunoy samurai. Sa Japan na Japan. sa Japan. O, magtagalog ka kasi may isa ka Tagalog dyan nanonood sa atin. Kanang natatakot si Ma. Wag po. Ma'am Christian, wag po. Elish Channel, thank you for staying there. Wag Love po. you. Wag po. Grabe. Ang grabing tawa ni Kamilyonaryang Pobre sa'yo, Ma'am. Natatakot si Ma'am Collection na baka masamuray ni milyonaryang pobre. Dito, Ma'am, hindi ka matatakot. Maraming kubra dito. Sana nagmahalan na sila. Sana nagmahalan ng lahat. Salamat sa 6 million na nanonood sa amin ngayon. Oo. Bahalag nahirapan sa kalisod para makaintindi lang ang lahat. Makaintindi Diba? si Elias Elias Channel. Grabe channel sa nangimo ha. Sana all. Sana all. Napasana all na lang si Kamilyonaryang Pobre. Bitaw, si milyonaryang pobre kanang bawi ra ko nimo ugma ha. Mga ninja unya ta. Delikado maninja. Ano? Hindi ko na kayo. Grabe tawa, love just dito, Ma'am. Pag mayroon sa kalisod, oy. Yes, Lagi. hindi tayo mahirapan sa kalisod kasi nahirapan naman tayo, di ba? Tara na po na. Kung nahirapan may sa Tagalog, nahirapan din kami sa Japanese din dyan. Arigato gozaimasu. Kudasai, arigato, gozaimasu. Ma'am, kana arigato, Ma'am, doon sa amin. Sulo na yan, arigato. Then pag nauna ako, or naulahi ako, sa sulo, so napunta na ako ng arigato. So napapaso ako, Ma'am. Napapaso. Mahirapan sa sayo. Kadusay, yung kadusay, sisi Kamilyonaria, kadusay, kandos yun sa luwag yun. Di, luwag dito sa amin. Ay nako, meron po tayo sa kalisod. Arigato gozaimasu. Kuan man na, arigato gozaimasu. Kung sa man. Thank you very much. Magpataka lang yun ka. Ako sa i-google. Kasadya ba, oy? Visit din po kayo sa kubo ko kapag May time. Oo, tama. Sakto mo na. Sakto ka. kapag free Time niyo po. Salamat. Okay po. Walang problema yun. Nang- Asian Channel Kalabla, walang problema yun. Nang Puntahan start ka po namin. bukas ka nang Starting bukas po, pupunta kami kung sa bago niyo, oy. Yeah, pasensya na kasi Nahirapan talaga ako sa kalisod. kalis sa Tagalog, oy. Ano to kana matalino sa science na mabubo sa Pilipino. Oo, tama. Tama, ma'am. Very much welcome. Sisi, very much welcome. Very much Salamat welcome sa ka panood ng 6 million ngayon. Salamat sa Maraming pagpunta salamat dito. po sa Maraming inyo. salamat. Oo, tama po. Arigato gozaimasu na. Oh. Marunong ka kasi maghinapon kasi Tama lagi na. Walang mali dito, ma'am. Lahat tama. Ay, tama ko ni. Daman-daman ako ni mo, ma'am, collection ay. Sige na siya ka, ma'am. Welcome po. Okay, Elias Channel. Salamat po sa pagpunta dito. Pupuntahan ka namin bukas kapag hindi na kami busy, ha? Huwag kang mag-alala na nandoon kami kung saan yung bahay kubo mo, pupuntahan namin kayo. Mahalan na mo diya tanan, ha? Kaya, pag mahalan na kayo dyan. Mahalan na mo diya tanan. Ito? Alien Channel, pumili na sino Elias, Elias! Alien na noon pasensya na po. magmahalan mo.
Magmahalan na Alam mo mo diya diya tanan. tanan. Magmahalan mo diya tanan, oy. Nawawala kasi si Ma'am Collection nawawala. Si Ma'am Collection, busy Thank you pa. for watching mga kalab-lab. Busy si Ma'am Collection. So, our Philippines may best if tayo na. Nasa mo pa dito sa Japan ron, kay ila pa dong na alas Ah! 11, Yes. kay tugnaw. Sisip, tugnaw gid kay dire. Magmahalan na tayo. Salamat po ng marami. Dinner time na po. Tapos na po kami, papunta na po, patulog na po kami. Yes. Pagkatapos Alicia dito, Noel. natulog na po kami. So, saan ba sa Manila sa inyo, Elias? Salamat po ng marami. God bless po. God bless din po sa iyo. Saan Thank you po ba for coming. Kay Sa Manila Tugnaw. po sa inyo? Saan Ano po na ba lang sa pobre Manila? kay Tugnaw. Kay magmahalan na kay Tugnaw. Pagmahalan na mo diyang tanan ha. Yeah, binigyan na kayo ng jacket sa amin. So, magmahalan na kayo. Susan, binigyan na kayo ng jacket sa Nagbigay akin. na kami. Anong ba yan? Nagbigay na kami ng jacket sa... Hi! Welcome back again. Pasensya na sa muang connecting. Nagugas pa o plato si Ma'am Collection. Wow. Dito siya sa gawas, nagkaaman daw. Sa restaurant siya nagtaon. Then, kanina, di rin na siya. Pag wala mong sugod, di rin Nain ko na siya. ilang restaurant kayo. Maghuhugas yun. Just, Bagong naabot. thank you for watching sa 7 million nga. Padayo, ay, nanonood sa dayon atin. lang, dayon. Bukas Oy, po ang pintuan thank you for namin sa coming. pagpunta sa amin. Dayon So, lang mong tanan kay huwag kayong magmahalan mo. hello! Sorry po sa connection kasi na malamig dito. Umuwan kasi umuwan. So, pasensya na sa aming Tagalog kung medyo mahirapan din kayo sa pag-intindi kasi meron tayong isa ka Tagalog dyan na mag-Bisaya. So, ito naman, magsalita ko ng kahit kunti para makaintindihan naman tayo lahat. Iba tayong mga Bisaya. Kisa na yung naan, abot. Oh, thank you for watching sa 8 million na nagtanaw Ayaw ka ulo, dayon. Yeah. Ulay Dayon plat, Ma'am Collection, ulay platuhay. Ritso lang, o ba? Ritso sa kusina, dumiritso sa kusina. Walay platuhay, para walay hugasay daw yung si Ma'am Collection. Bugoy ako ni mama, ay bugoy. Mahirapan ko din sa wala na rin pobre. Mahirapan kasayon dito, ma'am. Bagol. Bagol. Paya na lang. Paya. Alam mo ba kung anong paya? Oy, nay na ta. Thank you for watching sa 9 9 million! million! Salamat sa pagpunta dito sa amin. Open po ang aming bahay. At magmahalan na kayong lahat. I-push lang yung pinto namin. So, wag, nahinay lang kasi mapakong kami. Kanang mili na lang pobre sisi. Asa de inyo adi sa Pinas sisi, oy. Wala lagi ko kay balo. Pasok, masok eh! Yeah! Pasok, pasok! Kanang mili na lang pobre sisi. Nagmahalan. Asa dapit sa Pinas inyo sisi. Davao. Davao City. Pati ang bigas nagmahalan. Sabi kong gugmara. Nagmahalan ako ng bigas. Tag 5 na lang. Pili na. So, bigyan mo ng jacket yung mga bagong pasok dito. Wala pa man. Nauuhaw man. Naalala ko yung ma'am, ng ukay-ukayan. Davao City. Tag 5. Davao City. Di ay ka. Sisi milyonarya po. Very nice, Davao City. Oh, kanang nga plano pod mi nga mo adto po dito sa cousin sa akong mama sa Matina. Yeah, punta Matina. kami doon, Matina niya sa adventure. kanang Matina og sa Yay! 10 million na nagtanaw na to. Good evening! Hello, Mama Jo! kanang sa Matina og sa Mintal. Good evening Langga, tusok na. Thank you kay Mama Jo. Good evening po Mama Jo, diha. good evening. We love you. Bukas po ang pinto para dumiretso kayo sa kusina. Nandoon ang pagkain namin, pati inununan. Collection de videografia, hala Matina. Bitaw, pero pa ko kadto, nagplano pa lang pero tungod karon wala mi kadayon og adto, pero mo adto gyud mi. Kay Pohon, damlag, dagang mamu mo. doon na sa inyo sisi no. Kanang excited ba kay kumutunog og kanang Davao din. Ako gid pinaka-excitedan baka mo sa kayo og Kinalan niya, bigaton dito, magtinil ra ka, kinalan mo kang tunog. Ganahan ko kanang maka-experience sa kay airplane ba. Yeah, hindi pa namin naranasan na sumakay ng airplane.
Naranasan namin sumakay ng tsinelas na walang kaw. Kanang kariton ra mo na sa akin. Yung karitin. Matina, doon din na sa inyo, ano, ala. Isda ka, happy na mina. Langga, happy Langga, na minaw lang. salamat, Thank you kayo Langga ha sa pagtambay. Happy minimo. Ay kanang bisan bayaga live ka diha pod. Unsay ulam? Yes Ang Dora. ulam ganiha kay kuan. Dito sa 7-Eleven ba giniling. Ito kay ditso na lang kaon, bahog na lang ditso. Way platuhay para way hugasay. Pareha ni Ma'am Collection ba? Way platuway. Karton ra mo. Karton. Kanang sinulod na lang karton para din sa labay. Ano yung ma? Unsay ulam? Yes Dora. Ah, sige. Hapit mas balay. Ay, ni kapobre dito. Laos mos kusina kay nay ni Chef Lan. Dito lami kay ni kaon sige si milyonaryong pobre. Sisi. Kanang- Hapit miss ninyo Sabi ni Ma'am Collection kay may leche plan daw sa inyo Lami kay kaon ba dagi. Mingaw kog ni Chef Lan wa na ko kakaon. Sureness. Ay nako. Ikaw gyud nakaingon ani Ma'am Mama Collection. Jo, thank you for watching Mama Jo. I love you. Ma'am Collection gimingaw ra gyud ko kanang Chef Lan. Imo gyud ko gipainom. Yeah, pero Ay, pamulgar. Thank you, Mama Jo, for coming. 7 million nanonood sa atin. Salamat po sa pagpunta dito sa bahay. Punta kayo sa Kana si kusina. si Ma'am Collection. Kana si Kapobre, sige lang na ubi-ubi. Sa ubi-ubi. Hoy, sa ubi-ubi. Wait sa ubi-ubi Ma'am Collection. Yobe-yobe. Wala ka natin yobe-yobe. Sa ubi-ubi. Wait sa ubi-ubi ha. Thank you for watching mga kalab-lab. Di lagi mo singkin ng ubi-ubi meaning na Si to. Mama Jo, Jakiti. Oh, jakita na ko si Mama Jo. Thank you kayo Mama Jo ha sa pag Yay! Yay! Thank you Mama Jo sa pagkulay. Thank you kay Mama Jo. Thank you Mama Jo. Alaoy. Kaya Mama Jo, may nagbigay sa amin pambili daw ng scotch tape. Oh. Eh ngayon, mag-unboxing na kami ng scotch tape. Dami ng scotch tape mabibili namin. Thank you kayo Mama Jo ha. Salamat sa pagdating Thank you kayo sa dito. pakulay. Alaoy. Thank you Tagalog kayo. ako dito kasi may isa sa atin dyan. Si ko, Kalab-labs. Ma'am Collection nag-ub-ub dili ubi-ubi. Nag-ub-ub. Ma'am, kau para na sa ok-ok, ma'am. Hindi okay. Nag-message ko sa bot. Ako pong gitinag sa Ma'am Collection daoy. Pwede lang mo nito to. Dito on day no. Ob-ob. Pasyalan di ay oy. Thank you, Mama Jo. Thank you kayo Mama Jo ha. Love you. Welcome mga love. Thank you good sa imo. Grabe, oy. Thank you kayo. Grabe yung katawan. Ay kanang milyonaryong pobre. Si Mama Jo napud na siya sa Japan. Kasi Yes. doon na mo. Pagmahalan na ka mo diha, Mama Oo. Jo. Mama Jo, milyonaryong pobre. Kailangan ka na mag-jacket. Kanang say mo nga na mo sa Japan ba? Oh, Oo. sounds like. Sana all Wow. nasa Japan. Arigato gozaimasu. Yan. Ma'am, katigon ako, ma'am. Arigato gozaimasu. Yan. Si Ma'am, si milyonaryong pobre. Arigato. Arigato gozaimasu. Bisaya oy nag-uusap. Bisaya, oy, nag-usap. Mag-inusapay tayo dito. Sisi, tayo lahat dito, mag-inusapay tayo. As mo na din. So, yung mga bago dyan dumating sa atin, so, bukas po ang pinto para papunta po sa kusina. Nandoon po lahat ng pagkain. So, ukab-ukab lang doon ng mga sa kaldero. Katawa ang Ma'am Collection no. Ma'am, ano po sa... Mama Jo, pag Bisaya na gud para kamerapan diha. Mama Jo, usapay gyud. Inusapay tayo dito, ma'am. Mama Jo. Usapay gyud. Kasi, hinapon sa Pulay Sapayan, ma'am. Pulay Sapayan. Kuan. Gozaimasu, arigato. Mga kalalas magkusa ko og lamaw ha. Lamaw. Sige, sis. Leche flan, sisi milyonaryong pobre. Kanay mong lamaw, idungag sa mong kusina kay dagan pa maro, maabot na tong mga kalablab. Si kanay ma'am. na kay dalit nila. Ma'am Collection, usapon. Usapon sa moron. Grabe nis ma'am, mag-inusapay.
Na mga kalablab, magpag-usapay kayo dyan kasi may jacket naman kayo. Kamu nang bahala mag-usapay. Mag-usapay. Huwag niyo kaming usapin. Ay, nako, oy. No, si Ay, Mama mga Jo, Jo, unya, usap-usapan. usap-usapon natin. So, nahirapan na sa kalisod. Tapos wala ning usap-usap, oy. Si Milyonaire pobre, magkuha lang ko no siya o Ma'am, kanang lamaw. kumusta Tambay lang ko. yung mga lagay dyan? Yung kalagayan niyo dyan. Mga lagay na noon. Ang you're welcome da ingon o si Mama Jo is dutay shimashay. So, di ko Duta kabulong. siya masyay. Di mo po ko kabulong Duta ko. masyite. Di ko kabulong mo binasa ginapon. Darapay. Duta shimashiti. Duweta siya masyite. Duweta shimashiti. Okay, salamat po Mama Jo. Thank you, Mama Jo. Duweta siya masyite. Usapon ang lamaw daw. Ingon si Mama Jo. Sabi mo Mama Jo. Nilamaw ba nga Salamat star sa- apple lami kayo? Di namaw nga star apple? Wala. Oh, nakasulay ko na Mama Lama? Jo. Lamaw. Lami? Butangan na magbutong. Gatas. Lami kay na. Lamaw. Star apple. Ang agay, nahumog na. Duweta siya masyite. Lagay, ang Lagay. lagay, nahumog. Mama, Mama Jo. Oo, lami. Lami, gede na sa ako ko tulay. Kumusta ang kalagayan natin? Lami. Oh, lami ko na ang star apple nga. Lami, lagay promise. Lami ang lamaw nga star apple. Katawas, Butangin mang collection. butong. Oh. O kanang condense. Katong kana Eden. Ano sa to? Eden? Eden ba? No? Sa Katong dure. condense nga durin. Oo. Lami. Nakakuan ni ka na? Wala ko kasuway. Sulay, miss amuha. Mama Jo, di ba? Why lagay? Mama Jo, di ba? Kanang negros. Mama Jo, di ba negros ka? Taga Negros, di ka Mama Jo? Mama Jo, negros ka? Di ba no? Mag negros ka? Nakong nakuha na mag negros man ka ba? Katamangan ni Ma'am sa lagay. Kung connection, katawa na ka di ha? Oo. Oo daw, negros lagi siya. Negros. Kaya mo, negros siya. Mga day magkalapit ang ating kasing-kasing ngayon. Unsa magkalapit? You know, nag-inusapay ang kasing-kasing namin ngayon. Nag-inusapan. Yung kasing-kasing namin nasa sa maayong lagay. Ay, naku. Asa dapat inyo ha? Gihonga City, Oriental Negros, Ma'am Jo. Asa inyo, Mama Jo. Mama Jo? Sa pusap sa mga... Mag-collection usap-usap sa mga kalagayan. Aso lang, mamay. Ang Bisaya, kagihimong Tagalog ninyo. Ay, nako. Mga Tagalog nga, lahi sa tuwa pagsabot ba? No? Oh. Ma'am collection. Ay, nako. Napay mga kumbaga. Asa di ay? Asa di ay? Gihulungan na mo, ma'am. Yulngan, Litan, Negros Oriental. Oh, laitan, gihulungan. Asa inyo ha, Mama Jo? Awa, bali din na mong thumbnail ro, no? Oh. Usapon lang yun. Asa di ay? Usapon lang yun. Usapon lagi nato ang atong... Gihulngan pud ka, Mama Jo. Unya ang sabot kay dahil man pud sa may lunggo. Ubi taw lahi. Kanang Kabalo kaila kog sabot, ma'am. Kaya ko pud ana ma'am collection naka-consult ko Kaila ana. kog sabot. Naka-con ko ana sinilunggo ba. Mo na isagbot nato. Sagbot sa part sa ato ang kalawas. Gihulngan pud si Mama Jo. Oh. Gihulungan ka, Mama Jo? Sabi nday sa ako na nibalhin ko sa Dumaguete. Same mo Jing's life. Same day mo ni Jing. Mo di, I'm so sorry. Ah. Blabla, mga sabihan na yung mga kabayan. Kay kanina bang taga Bindoy kay mga sweet. Ma'am, collection egg to, ma'am, collection na sweet ko ba si ma'am? Oh, sweet bitaw si akong gikuan ba sa Bindoy ba? Sa Pindoy. Oh. Sa Bindoy ba Sa sabot? mga kalablog yung mga sweet. Sa Bindoy so nibalhin ko sa Dumaguete. Ah. O, damo sa Oda mo sabot. Kaya namin ni Jing's life. pag ari mo di, may kade. pag kadto mo do, may kado. O, pag
Pag-ari mo di, may kadidi. Sana. Sana, Pin. Thank you for watching sa 5 million! Hello, Hello, guys, sa inyong everyone. pag-ari, sa inyong balay. Oh, kay Lamin yung Jing's life. Baga. Baga kayo sa buto. Ang laki nyo na, ang laki nyo na, baga sabot. Baga na kayo magsabot. Marami na kayong sabot. Marami na kasi sa Ilonggo. Usa may marami. Yung munay sa Ilonggo, ma'am, sa atin, di ba, Pan? Usa din muna sa ila. Mama Jo, di ba, Pan, dito din, munay doon, lahi. Lain di ay pan manas amo ba? Oh, munay. Sadyaan ninyo o sige usap. Mag-inusapay pa tayo dito. Pag sino tong busy, okay lang. Okay lang maano kayo sa amin ha. Mawawala dito. Munay papan lami. Muna. Sadyaan ninyo. Bitaw mama Jo, wala magud mila yung ma-entertain ninyo mga tawa ra kita ani Oo. ba. Kaya sa personal yun, sa Sa inig makita man yung sa personal. Personal. Mama Jo murag uk-uk. Digid mi katingog siguro ba may lamang mi ani dire. ulawon man may Mama Jo. Saba lang may kaning Munay na pan kuno lami. Lami gid nang munay nga pan Mama Jo. itong wet bread. With bread din ang munay. Ikaw ba pata? Munay nga wet. Unsa gyud? Usa pa hantod mga pan. Sila love just walay bag ang Bita wala na. Nauna kong katigulang niya. si millionaire po breok si ma'am kay nagmahalan na to kay nangawala. Natulog. Naigakuha lang mo si milyonaryang pube. Sis, magdali ako paglamaw kay napay kaming na tong kalablab bas hindi pa maaptan rin kuan. Gamay na lang tong inununan. Ay, Thank you for watching sa 5 million nga nagtanaw sa atuang dagway karon. Salamat sa pagbisita dire sa among gamayng payag nga napuno sa kasadya ug kahayag. Maayong gabi everyone. Sa our Philippine Standard Time is Alas alas 10. 10:09. So malapit na tayo matutulog lablab. So sa lahat na natutulog dyan, good night. Mama Jo, wala pa ka gido ka Mama Jo. It's already 11 naman diha. Mama Jo, salamat sa imo. Salamat kay sa pakulay Mama Jo. Kulay na nag-usapay po tayo dito ngayon. Inununan host og puso lami. Bitaw, pares Lamig kayo na tayo, Mama Jo. Na maligo tagdagat. Sus in town. Sus igo ra Sus, talis handom kalamiya. sa aron ba kay. Nagpanubod ko dakong laway, Mama Jo. Dinay guso. Agoy Guso. kalami. Nawala ako duka. Salamat Mama Jo. Salamat, Mama Jo, nga kanang si tawag clown minimo ba? Kanang wala man ka areron si Jing Mama Jo. Naglaag siguro to Mama Jo. Shout out, Igsoon, Si James Life Journey. Pag-abot unta mo ron diri ba? Abot unta mo karon. Nawala ang duka ni Mama Jo. Alas 11 na dito. Pa siya matulog. Yay! Kaya magbubay na tayo nila kay matulog na ta. Oy. Mama Jo, Lami abita na inununan og puso bitaw pares no. namigi kayo na. Nya maguna-una ta ba nga sus kalami naman lang yun. Ligog dagat. Ay, you kisa for man ang bagong watching. naabot. Dayon. Agoy, kalami sa kaon pag naadapin sa dagat bisan og buwad ano niya Oh, gusto. mga jud lang ga. Bitaw lang ga oy lami gyud kaayo ba. Saan man gani ka nang manglaba talang gano gikanta sa tabay, tabay magina sa tuang bukid, nagpauli ang blok-blutag us ka palanggana kaning hinaban ni makahurot si tatay, gamay ang kaldero ay Pwede na to bit-bit ang bunggos nga tinunuan, ya bulan pag kalamiya gyud. Tingala dako magikukaon, nagamay ra matag kukaon sis gikan day ko sa tabay naligo, laba. Sakit pa kitong ulo natikig ginog tiningog na labhonon kay kaning budget sa sabon. Pero Mama Jo, lami kay to imuhang kanang malagkit na biko kanina ba ubi. Lami alagi ato ang Mama Jo murag naglaway gyud ko ato ba nagukay-ukay ka ato kanina. Ay na sa pakita niyo sige ng pagkaon naman ko kay laway yun sa ganyan ako sus pagkalamian mag YouTube ta daghan ta makita ang mga lamian nga pagkaon nagtugot pud atong laway sus ko si
Si Mang Di. Langga o langga. Daghan jud makan og rice bisan gamay sudan. Bitaw lang nga. Langga, basta naaga, tubang ka sa tubig. Oo. Ganun gid siguro na bisag mabasa pas tubig sa dagat na imong kanon pag tingilamian na. Gana kay skaon. Mang Di vlogs kanang Mang Di bigo wala baya may kaapis imong premiere nag-premiere baya. Hello ya. Pasensya na Mang Dave. Nang bisita na ka na mo mapon Mang Di. Mura to i-replay. Migalab shoutout daw o Mama Jo ingon si Mang Dave generous gyud kayo ka ba sa pakulay-kulay mo buyag. Bitaw no. Wow. Bitaw kanang grabe jud kabuotan ni si Kuan oy. Kanang Mama Jo. Mama Joy. Kanang iya gid may gipatila og pakulay-kulay ba. Nindotan ning makulay-kulayan ba. Ano sa feelings ba kanang makulayan ta? Mura to paminaw, mura pug nahuman atong balay nga kabungkago na. Lami gid to host Mama Jo. Bitaw lami gid kayo to oy. Ikaw ra man gid ko atos tan-aw ba? Mura gid ko nakaana lagi ko kanina kani magsige tag YouTube sus mag-crave tag mga pagkaong lami niya wala ba gid dili ng uban. Oo yan, taon puro na lang sa imagination. Nakaala lagi ka akong na siya kanina kung lami lagi ka og cake. Cake akong gi-crave kanina nikaon na lang kog Mga donut. palitan na lang ako sa bar. Oy, usan ni Mama Jo? Challenge Challenge na, si Mama Jo. Sugot ko na, Mama Jo. Maligo daw ta dagat, pero magtupis mo. Okay na ko anak Mama Jo. Basin first time na akong magtupis, makita kaya itong mga kalawas. Yeah. Lawas ng Ibana. Mama Jo. Alam mo di, pag inusapay na kayo dyan, Oy, miga man na sila. amiga na sila. Oh. Napagmahalan kayo dyan, Mama Jo. Miga naman dahil mo, pagmahalan na kayo dyan. Mga magmahalan, miga naman sila. Ang sana. Sobraan pagit niya pagmahalan, Mama Jo. Di mo, kay kukakan good Mama Jo, kay napirme niya mo ang kuan. Mama Jo, usan ni Mama Jo challenge? Kanang magtupis. Basin ba o kanang Papa ko kasuay magtupis sa dagat, dagan niya musigang man. Dagan na niyang makuan. Makuratan. Katuo ba? Daghan na niya makuratan. Thank you for watching sa unom diha nga nita na. Asan naman si Ma'am Collection? Ma'am Collection natulog na ka. Ma'am, kung natulog na ka, ma'am, good night ka nimo, ma'am. O sa nimo sis ka pobre. Good night. Matulog na mo. Good night. Lagi, 1 piece Mama Jo, sa matag 1 piece na lang. Conservative ra ba mga Bisaya? Mo gid Mama Jo, grabe. Sobra. Grabe gyud bitaw Mama Jo. Ang tikit niya mga liyog magtan-aw na ako bag magtupis ko. Charot. Hoy, mo siya man mga mata sa ato. Kung di ata magtupis, bitaw, ano guro no? Naman gyud tay karapatan unsa ba nga magpakita sa atong laos siya. Pero fit naman po gud og magtupis na og maligo dito sa kadagatan ba, di ba? Tangga. Ganang musigang mata. Ayos ra mga amigo-amiga. Kay buluman ko naka-LS mo, no problem. Thank you kay Migo. Mama Jo, unya i-chismis dayon, bitaw. I-chismis niya. Bisag na si mga tubangan, i-chismis na ka. Usa na. Basta sikat. Dili pinalikod, pinatubangan Mama Jo. Bisan 1 piece pa ang gusto niya short og shirt nga mas muhulma ang lawas pastilana. Langga. Mao jud. Kasagdaay na lang na sila ay kay mama na ilang kuan. Mao po na ilang kinabuhi. Lagi pero ano gud na sila po. Ganyan talaga ang life. Dapat ka nang masanay. Walang mangyayari kung laging kikibagay. Miss Pino Mega love. ikaw ay Pino mangyayari kung laging kikibagay. Miss Pino Mega love. ikaw ay Pino. Mega love shoutout daw o ingon si Mama Jo bisdak langga. Bisaya po ni si Mama Jo from Negros. Si kapobre ay nakadala na naglamaw ba? 1 piece duster ba, Mama Jo? Duster. Ay, nako.
Sisi, kapobre. Kapobre, hugas pa siya og plato. Bita, naghugas pa og plato kay no maghugas og plato aning mag-collection Ma'am, oy. ikaw naman tayo. Nagkawan lang. Nagkakit kang giugasan, ma'am. Pero nindot ba yan mag-two-piece? Bitaw, nindot bitaw, Mama Jo. Pangandoy na niya, Mama Jo, ay, kana magtupis. Sige na, sa practice sa amin, side view, front view, back view. Then niya, kung ipa-rate niya na ako, ayan ba siya? Makapasa ba bitaw? Dili pa ko makuana ng mag-two-piece kay nanambok man gud ko, di pa ko magpakita sa kuntian. Di pa ko magpakita sa kuntian magpagamay usa ko gamay. Gamay lang kwaunon ba. Mang Day. Makuratan ang bitin mga host pag may survey. Mang Day, boy ba to? Ilari, paglabay ba to? Abag kong bato na Mang Day. Uluhon yun, uluhon. Email ko lang ka, Mama. Big love shoutout daw. Mama Joy si Langga na mo, Abi. Thank you for watching sa unang nga nagtanaw diya. Nagstay ragya ako na mo diri. Pagmahalan na ning taga Japan, kanay si milyonaryang pobre ug si Mama Jo pagmahalan na mong duha kay. Namo mo sa Japan basi magkita-kita na mo diha ba niya. Oo. Kanang pohon apaso na mo na mo diha. Arigato gozaimasu. Ama dyan, anak ko yung nakatunan gamay. Mama Jo, milyonaryang pobre apaso na mo na mo diha sa Japan ba pohon. Pohon. Ninkamon. Ay, nindot kay MGYO. Mim GYO. Niara ko diri sis, busy nas kusina loya. Sige, take your time Sisi. Thank you kaayo sa pagtambay ha. Hello, thank you, Sisi. Thank you kay Sisi. Amping Sisi, diha. Halabira. Nindot kay way samok balay ra mag t-shirt ug short pants. Bita Mama Jo, kanang kita kay ta. Tarong gid kay kagkon ba? Kanang usa ka sigaras mata ba kanang kita. Aw. Way sa gabalinig salom pod. Ako mawa ko bisan na ako diri sa Ano Canada. ba? Pero kung na ako ba na medyo okay ra, pero magpaabot pa lagi. magpaabot paskuan ka ng sa tawag ani langga Permission. sa imo ba na ang ngayon masad ka langga kay piti man imo Cute pagka na kay kaglawas. taglawa na to na langga gimingaw Bailo ko na lang mong Jessica kay kanang naningkamot na siya paniwang na ikaw naningkamot kay patam. kanang Bailo na lang mo lang ga. langga kanang Naulaw pa naulaw. kanang pan bitaw gimingaw po ko sa akong lawas bitaw nga payana nimo sa una. Sugo na siya diet pero everyday siya mag-inom og Mountain Dew. Naningkamot Asang ko. diet anaron nga everyday ka mag-inom og soft drinks. Ay nako. Mama Jo, ako nakatry gid ko ka isa ra mga kapamilya ni noon wala yung taon na timing. Sus, mo ta nakakita pa may Mama Jo. Sus kanina Number 1 gid may fans nimo. Support ra gyud. bitaw. Okay ra gud kay na Mama Jo at least baka na Kuan ba magkita ta nga magtupis ta dito. Ay nako. Magtupis pug ko. Ay, i-challenge Mama Jo magtupis daw siya. Usaon na lang kaya kaya ba ka niya Mama Jo? Challenge tag swap. Oy. May noon Mama Jo kay mo ra gyud nang na-try ako wala pa gyud ba kay di gyud ko confident. Ayan, Miss Mama Jo kay sexy, Bitaw. guwapa. Oh, mo gyud Mama Jo pa experience ba para di ta maigno ya. Mo gyud mo pud na ako abay ta Mama Jo para di Usab man ta mo experience nga magida text tinta. dili na ta kapasunday sa atong manindot ni kalawasan. Charot. Interest bata pa dirada. Ay nako. Thank you for watching. Sige na tani katawa. Mama Jo basta video ka Mama Jo, wala gyud problema na mo Mama Jo. Kana alas 11 na ra ba di Mama Jo na tigors na senior na. Ay di kayo tutuan Ay di man kailhan Mama Jo lagi. Kung tanong nimo Mama Jo kay 39. O sa imong profile ba? 39. Bata pa kayo. Wala kayo na siya kakita nimo Mama Jo. Okay, kamura man gisiga ko. Oh. Loy kay ko ba nga. Ngangara ni siya Mama Jo kay kung may nagkupot sa account ba oy. Mama Jo, basin giduka ka diha maluoy mi. Okay ra makalablab diya mo na may Oy, kisay na puno. Kore diya ba? Kira kayo mga kalablab sa imo kaikog. Kisay na puno. Thank you for watching sa 6 million. Dayon. Nagtanaw sa tuwang live karon. Dayon lang ay kaulaw. Charot. Pasok po mga kalablab, bukas po ang pintuan para makapunta sa kusina. Nandoon ang Ang kanin inununan. at ang ulam. Nalagi inunan lagi ko na siyang giandam oy. Kasi sa
Si Ate Langga kanina eh. Bisa ka, abi. Love, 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 love. Langga! I love you. Daming heart oh. Tulog ka Tulog, po. tulog ka bukan. Kiss Langga. para sa'yo. May challenge tayo ha. Kapag umuwi kayo dito, punta tayo sa beach, magtupis tayo. Pati ako magtupis. Oh, kanang kitang tanan mag-abot. Ay, nako. Padak anay, tag bilbil, dapat langgahan, nagabot mo diri, tambok na ka ha. Nanay bilbil kay padak anay man ta, Miss Belbeli 2000, unsa na mga 2000. Ano sa guro ka ani mag-abot ba, no? Ay mga pageant nga Miss Belbeli. Yung mga YouTuber. Char. YouTuber! Yeah. Certified na ta. Char. Welcome to YT World. Yay! Thank you for Bitaw. watching sa 5 million ang nagtanaw sa atong live karon. Mama Jo, bata pa man kay kasamong tanaw Mama Jo. Di pa Bitaw senior din oy. halata. Padak bilbil agoy ako good mo daw. Dili man good di ba? Dili man kada ko bilbil Mama Kita, Jo. oy. Mama Jo, kita guys. Ni Chess, oh, kita bunan ganin niya paghalata. Maro kayo na. Mabita mag-vlog gani mi Mama Jo nga kanang dili ra gyud taman Photo, kay na maklaro-klaro na magud ako dire mo nagpagamay ko. Yung basta makaana mo Mama Jo, sige naman na sila ganang. Uy, wa may lawas. Sabta na lang na ninyo mga kalablab ha. Picture na kaniadto 5 years ago ha. Pero bisan katong nag-live ka Mama Jo katong naka-attend ko. Di pa ka mailhan uy. Oh, Jo. Oh, naka-attend ko sa imong Elis ba kita ko yun. Pero side lang ka daw di kay kaatubang sa camera ato. Ay sa imong computer ba. Kita ko ni Mama Jo. Pero anak gyud ko bilib nimo ni mga luto-luto ni Mama Jo. Kanang si kag palaway na. Lamig yung kaya namuluto si Mama Jo. Dahan kayong palaway.com kani si Mama Jo. Ano ta mo kuha sa iyang mga recipe. Oh, Yeah. Thank you for watching sa 6 million. isa man ni usa. Dayon Ayaw lang. kalimot kalablab dayon lang. Ay kaulaw. Ikaw lang Char. kay buntis si Lablab Jess. Mang Day Vlogs at Mang Day Vlogs, ingon si Mama Jo. Hello. Mang Day Vlogs. Oy, matulog na ko sa inyo mga amigo-miga. Kay katulog na ko. Good night sa tanan. Ingon si Mang Day Vlogs. Good night, Salamat kayo, Mang Migo. Day Migo. Salamat Salamat sa- kayo sa oras kay Oh. mong gikain diri ka namo. Salamat kayo, Thank you Migo. for watching. Thank you good kay Migo ha. Good Love night. you. Good Good night, night. Migo. Salamat kayo sa pag-ari na mo. Salamat Yes. kayo. Happy mi ba nga nangarigid mo sa mong payag. Thank you, Migo. Good night. Agoy, linugos na nga luto para may na wait sa kung basta balik. Agoy, linugos na nga luto para may ma-upload. Mama Jo, pero sigurado ko lami kay kag mga nilutuan ba kanang happy kay mong family kay lami kay kag mga niluto sige. Mama Jo, lami kay kag mga niluto sige kag paibog. Oy, ingon si kuan Mama Jo, Mang Dave, ayaw sa kuno tulog. Magpulaw sa kanong tamiga. Giduka na si Mang Dave. Giduka na ka Mang Dave, kini katulog na Mang Dave. Nara gid din nagtanaw oh. Si kuan na sa MGY og si Langga. Ah, Oo sa na. arang ipangduka ng mga kalablab la. So mga tulog na ta. Ay nako. So salamat kayo sa pag-ari ninyo sa Mga tulog na lamang tang tanan. Kaya siya matulog naman si Migo. So Oo matulog niya, na rin maikog ta. na pud kay Mama minimo Jo. Mama Jo. Langga. Langga, Milyonaryang Pobre Collection, Ma'am, ma'am. collection, matulog na ta ha. MGY o channel Sisi, busy ka sa kusina. Kanang salamat kayo sa pagtambay Sisi ha. Salamat. Salamat kayo ninyong tanan. Salamat kayo mga kalablab. Ingon si Langga. Matulog ng mga Langga. Love you both. Salamat. Love Paka-stage you. ko. Bahala na. Ha? We love you all, We Mama love Jo. you. Thank you so much sa pakulay. Salamat. Salamat jud kayo Mama Johan Sa niya. tanan nga naka-attend karon. Thank you so much. We love you all. Thank you good kayo ninyong tanan. Happy me nga. Niari gid mo na mo ba? Yes. We love you all. Salamat sa pagmahal ninyo. Good night. Good night. Mama Good night, Jo. everyone. Good night, Mama Jo. Good night, Sweet Mama Jo. dreams. Sweet dreams. Sweet dreams to all. Good night, Migo.
Kana katulog kay giduka na desmi ko. Ate Langga Abi, ay Ate Langga Abi kana Good night. Good morning. Good morning dito sa ila. Oh, good morning. Good night, dire. Good morning. Amping da kanunay Langga. Yes. Og si MGYO channel. Sisi, thank you kayo ha sa pag stay. Og Mama Jo, thank you kayo sa pakulay. Thank you so much, Mama Thank you so much, Jo. Mama Jo. We love you all. I love you all. Bye-bye na tong tanan. Bye-bye. Matulog na po mi kay. Sa'yo pa, ugma, Juti ba? Thank you so much. Thank you so much Salamat, sa Kalab. inyong oras. Nagigahin dire ka na mo. Love you all. Mwah. Thank you Bye-bye. kayo ninyong tanan. Bye-bye. Bye. Ingon si Mama Jo. Bye. Amping mo always. Oh. Salamat, Mama Jo. Salamat, Mama Jo. Amping po diya kanunay. Amping pud Yeah, di kanunay. na to kalimtan ng 2 piece pohon. Ito kay na ay abata pit bitaw nanay abat. Hello. MJ bye, oh, bye kala loves. Bye Sisi. Bye-bye, Thank you Sisi. kayo. Ah. Thank you. I love you. Oh, amping ka na dia Sisi. Yes, importante yun. Thank you kayo. Bye-bye na. Bye-bye ninyong tanan. Salamat jud kayo. Hindi na mo kaninyong kaya tanan. magbabay lagi. Sige ra mi gababay ba. Mawili ba ya gid me. Bye-bye. Amping pod mo. Thank you Sisi. I love you all. Thank you so much. Bye-bye. Daming bye-bye, uy.